mayong gabi sa tanan. Okay, welcome sa ikaduhang session sa atong Bible Seminar. Ug daghan kayong salamat sa inyong pagbalik para sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Okay, so nanginaot ko nga mauman sa matag usa nga na dinhi karon ang Bible Seminar hangtod sa katapusan nga session. Okay? So ato nang abihon ang matag usa og mayong gabi. Okay, sa atong pagsugod, mga tawag-tabang sa Dios pinagi sa pagampo. Magampo ta. Among amahan nga langit noon, Diyos na labing amahan ng Ginoo, dahan kayong salamat, niningtak na sa kagabiyon na maghatag ka namo karon nga makapadayon kami sa pagtuon sa imong pulong. Salamat Ginoo sa tibok adlaw, sa pagbantay sa matag usa, ug salamat kay Ginoo sa paghatag protection nga nakaabot ang matag usa dinhi Ginoo nga safety para sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Ginoo, tabangi kami sa amo nga pagtuon karon, palihog giyahay kami, tudloy kami pinagi sa tabang sa gahom sa balaan nga espiritu. Aside kami nga kung wala imong pagtabang Ginoo, kung wala ang paglihok sa balaan nga espiritu, wala gyud may mahimo sa imong kaugalingon. Mao nga among gitugyan ang tanan sa imong gamhanan mga kamot. Kan sa sinugdanan nandun sa katapusan ni Bible Seminar Ginoo, nagsalig lamang kami sa imong pagtabang ug kaluoy dinhi kanamo. Daghang kayong salamat kining tanan among giampo sa pangalan ni Ginoong Kristo Hesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Okay, para sa unang pulong sa Dios karon nga gabi, Juan 17 versikulo 3. Juan 17 versikulo 3. Ato na siyang dunganan sa pagbasa, nasa screen. 3, 2, 1. Ug mao kini ang kinabuhi nga walay katapusan, nga sila makailaw ta nimo, ang usa lamang ka Dios nga matuod, ug kaniya nga imong gisugo nga mao si Hesukristo. Okay, so dinhi nay duha ka butang nga kinahanglan nato may baluan para maangko nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Una, ang pagkanaa sa Dios. Okay, so kagahapon atong natun-an ang mahitungod sa pagkanaa sa Dios. Nahinumduman pa ba ninyo atong gitun-an kagahapon? Okay, so daghan kay nga mga ebidensya nga makatuog gyud ta sa pagkanaa sa Dios. Okay, labi na sa iyang mga binuhat. Pero bisan og nakabalo na ta sa pagkanaa sa Dios, daghan niya pun sa mga tao ang nagsimba paghihapon sa mga Dios-Dios. Okay, so mangutana ko ninyo, ang Dios-Dios, tinuod ba nga Dios o dili? Dili. No, sama ra kini sa balay-balay. Ang balay-balay, tinuod nga balay o dili? Dili, tinuod nga balay. Dula-dula, tinuod nga dula o dili? Dili, tinuod nga dula. Mao lang gihapon kini sa Dios-Dios. Ang Dios-Dios, dili, tinuod nga Dios. Okay, sa pulong palandaan nga Dios, di ba dili tinuod nga Dios, tungod kay Dios siya. Kinasabtan ninyo? So para makaangkon ta og kinabuhi nga walay katapusan, kinahanglan niya mutuo ta sa usa ka Dios nga tinuod. Okay? Kinahanglan nga atong tuan ang usa lamang ka Dios nga maoy matuod. Ay kaduha, may tungod kang Hesukristo. Okay, so sa katapusan ng session, ato kining tun-an ang mahitungod kang Hesukristo kung unsa ang iyang gibuhat para sa ato nga mga tao. Okay, so unang Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 13, ato po ni siyang dunganan sa pagbasa 3, 2, 1. Ug tungod niini, kami usab nagapasalamat sa Dios sa walay undang kay sa pagkadawat ninyo sa pulong sa Dios nga inyong hindunggan gikan kanamo. Gidawat ninyo kini dili ingon nga pulong sa tao kundi ingon nga sa pagkamatuod gayud pulong sa Dios nga nagabuhat usab kaninyo nga nagtuo. Kay so kagahapon atong kitun-an ang mahitungod sa Biblia, di ba? Sa diha nga magtuon ta sa Biblia, sa diha nga maminaw ta sa pulong sa Dios, ang atong kasing-kasing ug unahuna mo importante kaayo. Kaya ato na i-review ang leksyon nung atong natun-an kagahapon, mahitungod sa tulo ka baso. Unsa man nya kasing-kasing ang kinahanglan nato andamon para sa pagtuon sa pulong sa Dios? Primero, ikaduha, ikatulong nga baso. Ikatulong nga baso. Nga naman, to di kini nga baso, nani siya sa insakto nga posisyon og tubig lang ang sulod ani. But pasabot, nga kini nga tao o ato kini itandi sa tao, kini nga tao adunay maayong kasing-kasing. Open-minded kini siya nga klase sa tao. Pero kung ang kasing-kasing nimo kay sama sa primero o sa ikaduha nga baso, lisod yun kaayo nga masabtan nato ang pulong sa Dios. Okay, nasabtan ninyo? So kung open-minded mo, masamtad yun ninyo ang pulong sa Dios.
No sa atong gibasa ganina nga ang mga taga Tesalonika kay ilang giablihan ang ilang mga unahuna sa pulong sa Dios. Ilang gidawat ang pulong sa Dios, dili ingon nga pulong sa tao, kundi base sa kamatuoran ingon nga pulong sa Dios. No bisan pa og maminaw mo og pareha nga mensahe karon, pero nakadepende kini sa kondisyon sa inyong mga kasing-kasing ug unahuna. Ug ang mahimo ug ang resulta kay mahimong lahi kini sa kada tigpaminaw. Kinasabtan ninyo? Pero kung open-minded mo ug maminaw mo maayo sa pulong sa Dios, ang inyong dalunggan kay inyong ipaminaw ug maayo sa pulong sa Dios, I'm sure masabtan gyud ninyo ang importante kayo nga mga butang ug importante kay nga mga leksyon nga atong natun-an. Okay? Kung hununaon ninyo nga kini nga Bible seminar pod kay pulong lang sa tao, wala gyoy mahitabo sa ato dinhi. Pero kung inyong hununaon nga kini nga Bible seminar kay pulong sa Dios, nagidako kayo nga mahitabo sa inyong mga kaugalingon. Ilabi na kung humanon gyud ninyo kini nga Bible seminar hangtod sa katapusan nga session. Mga palihog, please be open-minded sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Okay? Aron nga masabtan nato pag-ayo kung unsay kahulugan sa atong kitun-an karon, masabtan ninyo ang pulong sa Dios. Okay? Matthew chapter 11 verse 15. Ato po nindunganan sa pagbasa 3, 2, 1. Ang maigdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog. Ingon dinhi, ang pagpaminaw kay importante kayo, mao nga ang inyong mga dalunggan kay ipaminaw og maayo sa pulong sa Dios. Ingon dinhi, ang maigdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog. Unsay gamiton gani nato sa pagpaminaw? Ang atong dalunggan. Mga palihog, atong ipaminaw og maayo ang atong igdulungog o atong dalunggan sa pulong sa Dios. Lucas 8:18. Kaya ako na siyang basahon para sa inyo. Busa, magmatkon kamo kung giunsa niyo pagpatalinghog. Kaya ang adunay iya, paghatagan, ug ang walay iya, bisan pa ang gihunaw-una niya nga iya, pagakwaon kaniya. So nakadepende kini sa inyong pagpaminaw. Ug pinaagi sa inyong pagpaminaw, hangtod sa katapusan nga session, mao kini ang magdala sa inyo paingon sa kaluwasan. No, kung maminaw mo maayo, masabtan gyud ninyo ang mensahe sa kaluwasan. Pero kung dili mo maminaw maayo, yes, dili gyud mo makasabot kung unsa ang tinuod nga pamaagi sa kaluwasan. Sa Matthew chapter 7 verse 13 paingon sa 14. Kaya atong disandunganan sa pagbasa 3, 2, 1. Sumulod kamo sa pultahan nga masigpit kay haluwag ang pultahan ug halapad ang dalan nga nagahatod ngadto sa pagkalaglag ug daghan ang mga nagasulod kaniya kay masigpit ang pultahan ug hiktin ang dalan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi ug diriyot ang mga nakatultol kaniya. Dinhi nga bersikulo no kay atong makita ang duha ka pultahan. Okay, una, ang luwag nga pultahan ug ang lapad nga dalan. Ikaduha, ang gamay nga pultahan ug ang piot nga dalan. Unsa may kalainan ning duha ka pultahan dinhi? Ang una, luwag nga pultahan. Kini nga pultahan o kini nga dalan kay mao kini ang magdala sa ato paingon didto sa kalaglagan, paingon dito sa imperno. Ug subo lang pamalandungon tungod kay daghan kay sa mga tawo karon ang misubay ani nga dalan, ang nisulod ani nga dalan, ang dalan paingon sa kamatayon o ang dalan paingon dito sa imperno. Ug ang ikaduha, gamay nga pultahan o sigpit nga dalan. No kini nga pultahan mo pud kini ang magdala kanato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan didto sa langit. Ug gamay ra kaayo ang nakakita ani. Ug gamay ra kaayo ang misubay o misulod ani nga dalan. Galantawan niya sa picture. Di ba? Sa luwag nga pultahan o sa luwag nga dalan, daghan kayo ang misubay ani. Daghan kayong nisulod ani, pero lantawan ninyo sa masigpit nga dalan. Di ba? Gamay ra kaayo ang tao nga misubay ani, misulod ani. Dinhi sa Matthew chapter 7 verse 21, okay, importante kayo ni palihog paminaw. Matthew 7:21. Ato nindunganan sa pagbasa 3, 2, 1. Dili ang tanan nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, nga makasulod sa gingharian sa langit. Kundili kadtong nagabuhat sa kabubot-on sa akong amahan nga atoa sa langit. So daghan kay sa mga tao no ang gadto sa simbahan kada Domingo. Di ba? Pero unsay gingon sa Biblia, dili tanan nagtawag kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Seryoso kayo ni nga problema. No bisan pa og nagasimba ka kada Domingo, bisan pa og mituo ka sa Dios,
bisan pa og kapila ka mag-ampo ngadto sa Dios, pero kung dili pa ka sigurado makasulod sa langit, unsa pa may pulos nga mutuo ka sa Dios? Di ba? Unsa pa may pulos kung dili ka siguro, unsa pa may pulos nga mutuo ka sa Dios? Di ba simple kaayo nga sabton may tungod ani nga butang. Verse 22. Kaya to ya punindunganan sa pagbasa 3:2-1. Daghan ang magaingon kanako niadtong adlaw, Ginoo, Ginoo, wala ba kami magpanagna tungod sa imong ngalan? O tungod sa imong ngalan, ginahinginlan namo ang mga yawa? O tungod sa imong ngalan, ginabuhat namo ang daghang mga katingalahan? So dinhi, kung atong lantahon, kinsa na yung mga tao ang giingon dinhi? Kung atong lantahon, mao kini ang mga tao nga mituupod sa Dios. Di ba unsa giingon sa Biblia? Dili tanan nagtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Bisag ikapila pa ka nituo og Dios, o bisan pila pa kahigayon nga mosimba ka kada Domingo, pero kung wala pa ka maluwas, dili gud ka makasulod sa langit. Kinsa man nga mga tao nga nagpropesiya sa pangalan ni Jesus, nagpalayas og mga demonyo sa pangalan ni Jesus? No, kung ato kining lantawon sa tong panahon karon, no mao kini sila ang mga pastor, mga ebanghelista, mga pari, mga kalidiran diya sa simbahan. Kung atong lantawon na ilang ipangbuhat dinhi, makaingon ta og maayo, di ba? Siyempre nagpalayas og demonyo sa pangalan ni Jesus, nagmayo mga masakiton sa pangalan ni Jesus. Kung atong lantawon nilang ipangbuhat, murag maayo. Pero unsa giingon sa bersikulo 23? Ato na siyang dunganan sa pagbasa gihapon, 3:2-1. Og unya, pagasisayan ko sila, wala ko gayud kamo maila. Pahalayo kamo kanako mga mamumuhat sa kadautan. Sadyang motindog sila sa tubangan sa Dios, unsa giingon sa Dios ngadto kanila, wala ko kamo maila. Wala ko kamo mailhi, palayo kamo kanako, kamo mga mamumuhat sa dautan. Di ba? Kung atong lantawon nilang gibuhat nila, murag maayo tong gigamit nilang pangalan ni Jesus. Pero sadya nga tubang sila sa Jesus, sadya nga tubang sila ni Jesus, unsa giingon ni Jesus ngadto kanila, pahawa, pahalayo kamo kanako. Wala ko kamo mailhi, kamo nga mga mamumuhat og dautan. Atong ibutang nga ikaw kini. Nagalagad ka sa Dios sa tibok ni mga kinabuhi. Ug imong giuna-una nga sa langit ka mo paingon. Pero sadya nga matubang ka sa Dios, moingon ang Dios kanimo, wala ko ikaw mailhi, pahalayo ka nako, ikaw nga mamumuhat og dautan. Di ba hadlok kaayo? Nasabtan ninyo? Mao nga pinaagi ani nga Bible seminar, atong lantawon ang atong pagtuo kung tinuod ba kini o dili. Okay, so mga palihog, humanag yun ninyo kini nga Bible seminar para maangkon ninyo ang insakto nga pagsabot mahitungod sa kaluwasan og nakabase lamang dinhi sa Biblia. Okay, nasabtan ninyo? So kinahanglan nga susiyon nato atong pagtuo sulod ani nga Bible seminar. Kaduang Korinto 3:5. Kaya ako na siyang basahon. Sutaan ninyo ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Unsa ingon sa bersikulo? Sutaa ang inyong kaugalingon kung anaa ba kamo sa pagtuo. Kinahanglan nga susihon gyud nato ang atong pagtuo kung nakabase ba kini dinhi sa Biblia. Kaya taganta mo example. Dinhi sa libro sa mga buhat, kapitulo 10 bersikulo 1 ug 2, dinhi adunay usa ka tawo nga si Cornelio. No usa ni siya ka kapitan sa panon sa sundalo nga ginganlan Italiahanon. Kaya akong basahon dinhi. Ug didto sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlan Cornelio, kapitan sa panon sa sundalo nga ginganlan Italiahanon, maampoon ug madlukon sa Dios, uban ang tibok niyang panimalay ug naghatag og daghang mga limo sa katawhan ug nagaampo sa gihapon sa Dios. Okay, dinhi ato makita ang kinabuhi ni Cornelius. Kung atong lantawon ang kinabuhi ni Cornelius, di ba? Mura siya og luwas na. Unsay kinabuhi ni Cornelius? Akong basahon usab, maampuon og madlukon sa Dios uban ang tibok niyang panimalay ug naghatag og daghang mga limo sa katawhan ug nagaampo sa gihapon sa Dios. Kung atong lantawon niyang kinabuhi, makaingid lang nga murag sa langit siya mo paingon, di ba? Ang iyang kinabuhi kay murag naluwas na, pero di ay si Cornelius kay dili pa siya luwas. Kaya mo ni si Cornelius, dibotado nga tao, nakahadlok sa Dios, naghatag og limos sa daghan nga mga tao, nagampo sa Dios kanunay. Kung atong lantawon, di ba? Ang kinabuhi niya, murag maayo nga magtotoo. Pero dili pa dahil siya luwas.
Nahitabo, ang Dios nagsugo og anghel sa balay ni Cornelio para suguon si Simon Pedro para magtudlo sa maayong balita ngadto kanila. Buhat 11:13-14, ako na siyang basahon. Og siya nagsugilon kanamo sa unsang paagi nga nakita niya ang manulunda nga dito sa sulod sa iyang balay. Og nagaingon kaniya, magsugo ka sa Jope og panion mo si Simon nga may bansagon Pedro. Kaya itong nakita din nga adunay manulunda nga dito sa sulod sa balay ni Cornelius, og gingnan si Cornelius nga magsugo siya sa Jope og panion si Simon nga may bansagon Pedro. Sa verse 14 ingon dinhi, siya magasulti kanimo og mga pulong nga tungod niya na maluwas ikaw ug ang tibuok mo nga panimalay. Okay? Nakita na to dinhi nga giimbitar ni Cornelio si Simon Pedro. Ug si Simon Pedro iyang gipaambit ang tinuod nga ebanghelyo, ang tinuod nga mensahe sa kaluwasan, ug si Cornelio kauban ang iyang tibuok nga panimalay, sila kay naluwas. Okay? Mopud kini sa ato, bisan po og gasimba pa mo sa simbahan kada Domingo, pero kung wala pa ninyo madunggi ang pulong nga ikaluwas ninyo, dili og dili gyud mo mga luwas. Mangutana ko ninyo, nadungga na ba ninyo ang pulong nga ikaluwas ninyo? Wala pa. Yes, wala pa. No, so hunahunaan ninyo maayo ang giingon ni Hesus sa Mateo 7:21, giingon didto, dili ang tanan nagtawag ka nako Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Kinahanglan nga madunggan na ninyo ang pulong nga makaluwas ninyo. Okay, nasabtan ninyo? Og sa Hebrehanon 11:6, akong basahon, ug gawas sa pagtuo, dili gayud mahimo ang pagpahimuot kaniya. Kaya moduol sa Dios kinahanglan gyud mo tuo nga mao siya, ug nga siya mao ang magbabalo sa mga nagapangita kaniya. Kay sa tanan nga moduol sa Dios, gikinahanglan ang pagtuo. Mga pinagyan nga Bible seminar, atong tun-an kung unsang insakto nga pagtuo nga nakabase lamang dinhi sa Biblia ug wala nakabase sa huna-huna sa tao. Okay, so gikinahanglan nga atong pagtuo kay nakabase lang kini sa kamatuoran, ug para motuo ta sa kamatuoran, gikinahanglan pud nato ang kamatuoran pod. Sakto dili. Okay, so para mapamatud-an nato nga ang Biblia kay tinuod gyud nga pulong sa Dios, gikinahanglan nato ang daghan kaayo nga mga ebidensya. So unsa man nato pagtuo nga ang Biblia kay tinuod ba kini nga pulong sa Dios o dili? No, kasagara sa mga tao kay to see is to believe. Di ba? Ang tao ahya pa siya motuo kung makita niya o kung nakita niya, di ba? Pero kung walay makita ang tao, usay makaingon siya nga murag tinuod, murag dili, di ba? Pero kung makita na gani niya ang ebidensya, ahya pa siya makatuo. Okay, so tagaanta mo example usa. Sa akong bulsa, nabay cellphone diri o wala? Nay cellphone sa akong bulsa o wala? Siyempre, dili pa mo mutuo, di ba? Unless nga makita ninyo ang ebidensya. So ipakita nako, walay cellphone. Mutuo na ba mo o dili pa? Yes, mutuo na mo nga naman tungod kay nakita ninyo ang ebidensya nga walay cellphone sulod sa akong bulsa. Kaya nasabtan ninyo? Ug karon, akong ipakita sa inyo ang mga ebidensya sa kasaysayan nga nakasulat dinhi sa Biblia. No, sama sa giingon sa pulong sa Dios nga atong natun-an kagahapon sa Deuteronomy chapter 18, may bawaan nato nga ang Biblia kay tinuod pinagi sa duha ka butang. Una, pinagi sa scientifical nga mga ebidensya, no mao kini atong gitun-an kagahapon. Ug ang kaduha, mao ang historical evidence. Okay? O ang mga ebidensya sa kasaysayan. Okay, so muna yung mga importante nga mapagtulunan nga atong tun-an sulod sa atong Bible seminar. Nahuman na ta sa session 1 kagahapon. Ug nanata karon sa session 2. Sa session 2, atong tun-an ang may tungod sa kasaysayan ug ang mga ebidensya. Okay, dinhi sa ikaduhang session, atong tun-an ang may tungod sa kasaysayan ug ebidensya o historical evidences. Especially sa kasaysayan sa Garden of Eden, Noah's Ark, Sodoma o Gomorrah, Tower of Babel, and Red Sea crossing. Ato kani siyang isa-isahon sa pagtuon karon. Kay sumuuna ta sa Garden of Eden. Halamanan sa Eden. Tinuod ba ang Garden of Eden o dili? Tinuod o dili? Kay siyempre dili pa mo motuo. Nganuman, tungod kay wala pa ninyo makita ang ebidensya. Sakto?
Kay karon, akong ipakita sa inyo ang mga ebidensya para motuog yun mo nga ang Biblia kay tinuod yun kini nga pulong sa Dios. Sugdan nato sa Garden of Eden. Genesis chapter 2 verse 8. Kaya ato na siyang dunganan sa pagbasa 3 to 1. Ug si Jehovah nga Dios nagbuhat og usa ka tanaman sa silangan sa Eden ug gibutang niya didto ang tao nga iyang giumol. Dinhi sa Genesis chapter 2, dinhi nato makita ang story sa Garden of Eden. Ang Dios mismo ang nagbutang og usa ka halamanan sa silangan sa Eden. Kay sudagan sa mga tao ang naghuna-una nga ang Garden of Eden kay mitolohiya lang daw. Dili daw kuno tinuod nga istorya. Pero moingon ko sa inyo nga walay mitolohiya o walay buhat-buhat nga istorya dinhi sa Biblia. Ang tanan nga nakasulat dinhi sa Biblia kay tinuod yun kini 100%. Okay, so ang Biblia mao kini ang kasaysayan sa tao sa pananaw sa Dios. Na sinugdanan sa kasaysayan dinhi sa Biblia ug aduna po'y katapusan sa kasaysayan dinhi sa Biblia. Okay? Ug atong lang taon karon kung tinuod ba gyud ang Garden of Eden nga nakasulat dinhi sa Biblia o mitolohiya lang ba? Okay, so halos tanan nga naa dinhi karon nakadungog na o nakahibalo na may tungod sa story sa Garden of Eden. Nadunggan na ba ninyo ning istorya dinhi sa Biblia? Okay. Sa tunga sa Garden of Eden, nay duha ka punuan sa kahoy. Kay kini nga mga kahoy mao kini ang punuan sa kahoy sa kinabuhi ug ang kahoy sa pagkaila sa maayo og dautan nga atong makita sa Genesis chapter 3. Ug giingnan sa Dios si Adan nga pwede niyang kaunon ang tanan nga mga bunga pero usal lang ka bunga sa punuan sa kahoy ang dili niya pwede nga kaunon. Mao kini ang bunga sa pag-ila sa maayo og dautan. Tungod kay sa time nga kaunon kini ni Adan, ang Dios nang ingon ngadto kaniya, siya mamatay. Kaya dito sa Garden of Eden, napo dito si Satanas o ang demonyo. Ug dito gitintal sa demonyo si Eva. Kisa diya nga natintal si Eva, iyang gikaon ang gidili nga bunga. Ug miadto siya kang Adan nga iyang bana, ug iya pod kini nga gitagaan. Okay? Dinhi nagsugod. So siguro sa paghatag niya ani kang Adan, mingon siya nga, love, kaon na ning bunga sa pagkaila sa maayo og dautan, musugot ba ka nga ako lang ang mamatay? Di ba higugma ko nimog maayo? Siguro inani ang giingon niya ngadto kang Adan. Mingon siya nga, dungan ta nga mamatay. Di ba? Og mikaon pod si Adan sa gidili nga bunga. Nahitabo silang duha nakasala ngadto sa Dios. Kaysa sinugdanan pa lang, gibawalan na sila sa Dios nga kaunon kato nga bunga. Mingon ang Dios ngadto kanila nga ayaw kini kauna tungod kay kung kaunon tungod kay kung mukaon sila, mukaon mo ani, sigurado gyud niya mamatay. Pero kung basahon na to ang Genesis chapter 3, si Adan ug si Eva kay wala mamatay physically. Wala mamatay ang ilahang lawas. Si Adan, base dinhi sa Biblia, nabuhi siya halos moabot og 1,000 niyang edad. 930 years old nabuhi si Adan dinhi sa kalibutan. Pero unsa may namatay sa ilaha? Unsay namatay sa ilaha? Ang ilahang espiritu. Okay? Timan-in ninyo, ang namatay sa ilaha, ang ilang espiritu, dili ang ilahang physical nga lawas. Okay, so gahapon natong gituna na may tungod sa espiritu, di ba? Nga makita nato sa Genesis chapter 1, 26 pang sa 27. Gibuhat ta sa Dios, ingon siyang hulagway nga mao ang espiritu. Okay, so sa diha nga gikaon ni Adan ug Eva, ang gidili nga bunga, ang ilang espiritu ang namatay, dili ang ilahang lawas. Kinasabtan ninyo? Ezekiel chapter 18 verse 4 gingon dinhi, ang kalag nga makasala kini mamatay. Okay? So gingon dinhi, ang kalag nga makasala kini mamatay. No, sa diha nga gisupak ni Adan ug ni Eva, no, ang gidili sa Dios, ang ilahang espiritu mao ang namatay. Pila ka buok sala ni Adan ug ni Eva nga nahimo ngadto sa Dios? Daghan o usa ra ka buok? Pila? Usa lang ka buok ang nahimo nga sala ni Adan ug ni Eva ngadto sa Dios. Okay, so pagkahuman niya nakasala si Adan ug si Eva, kay gipalaya sila sa Dios sa halamanan sa Eden. Tungod lamang sa usa ka sala. Diba? Ato na siya timan-an. Tungod sa usa lamang kasala. Gipalaya si Adan ug si Eva ngadto sa halamanan sa Eden. Ug ang halamanan sa Eden, kay tinuod yun kini 100% ug dili kini siya mitolohiya. Ug karon atong susihon
kung tinuod ba gyud kini o dili. Okay, so ato kini nga pangitaon kung asa kini karon ang Garden of Eden. Okay? Di ba kung mangita taw ko sa kalugar, unsa may una nato pangitaon? Example, kung moadto ka sa usa ka lugar o mangita ka sa usa ka lugar, unsay first nga pangitaon? Di ba ang address? Di ba? O ang ikaduha, gawa sa address, pangitaon po nato ang signage. Ang mga timailhan para sayon na kayo nato matultulan ang lugar nga atong adtuan. Sakto dili? Okay. Karon atong pangitaon ang address sa balay ni Adan ug ni Eva nga mao ang Garden of Eden. Okay. Dinhi sa Genesis chapter 2, 10 paingon sa 14, mao kini ang address sa Garden of Eden nga maoy Pinoy-anan ni Adan ug ni Eva. Kaya ako na siyang basahon para sa inyo. Ug migula gikan sa Eden ang usa ka suba sa pagtubig sa tanaman ug gikan didto na bahin kini ug nahimong upat ka mga sanga. Ang ngalan sa usa Pison, kini mao ang nagaliko sa tibok nga yuta sa Habila nga didto adunay bulawan ug ang bulawan ni atong yuta maayo. Didto usab may bidilyo ug onyx nga bato ug ang ngalan sa ikaduha kasuba Gihon. Kini mao ang nagaliko sa tibok nga yuta sa Ethiopia ug ang pangalan sa ikatulo kasuba Hiddekel. Kini mao ang nagapadulong ngadto sa atbang sa Assyria ug ang ikaupat kasuba mao ang Euphrates. Okay, sa atong gibasa dinhi nay upat kasuba. Di ba? Perting taasa sa address sa puloy-ana ni Adan ug ni Eva. Di ba? Kung naa pa ning address atong panahon karon, kumusta ka? Especially kung ma-order ka diya sa online Shopee. Di ba? Siguro dili na siya dawaton nga address kay perting taasa. Di ba? Mo kining address ni Adan ug ni Eva. So dinhi aduna tay nakita nga signage. Ti mailhan, di ba? Unsa? Upat kasuba. Ug ang pinakailado ani o ang pinaka-familiar nga suba dinhi mao ang Tigris ug ang Euphrates. Suba sa Tigris ug sa Euphrates. Okay, so makita na to dinhi nga nay timailhan. Ug tungod kay sa kasaysayan sa Mesopotamian civilization o unang sibilisasyon sa mga tao naisgutan kining duha ka suba, ang suba sa Tigris ug sa Euphrates. Gitudlo kaniadto sa eskwelahan. Di ba? Nahinumduman ba ninyo? Ang Mesopotamian civilization, ang suba sa Tigris ug Euphrates kay hangtod karon gaagas paghihapon kini. O nagdaloy gyapon ni hangtod sa atong panahon karon. Ang pangutana, asa dapit nga lugar dinhi sa atong kalibutan? Makita kining duha ka suba, kining suba sa Tigris ug sa Euphrates. Kabalo mo asa dapit? Asa dapit makita dinhi sa atong kalibutan? Makita kini siya didto sa kailan taon natong mapa sa Middle East. Okay, na dinhi hangtod karon gaagas pagyapon ni ang suba sa Tigris ug ang suba sa Euphrates. Asa dapit makita? Dito sa Middle East, dito dapit sa Iraq. Okay. Hangtod karon gaagas paghapon ni nga mga suba. Asa dapit makita? Dito sa Iraq. Na ebidensya wala? Yes, klaro og tin-aw kaayo ang ebidensya. Base sa world history, ilang gitun-an ang kasaysayan sa tao ug ilang pod nga gitun-an ang Mesopotamia. Okay, kung ato kini nga ikumpara ang kasaysayan sa tao ug ang kasaysayan sa Biblia, ato makita nga wala kini kalainan sa ilahang duha. Parehas lang kini. Asa dapit ang Garden of Eden? Dito sa Iraq. Okay, nasabtan ninyo ang Garden of Eden wala dito sa paradise ha. Daghan sa mga tao moingon ang Garden of Eden tuwa daw kuno dito sa paradise. Ang Garden of Eden makita nato og klaro kay ang ebidensya nga tuwa dito sa Iraq. Okay? So nakita ba nato ang suba sa Tigris ug Euphrates o wala? Yes, nakita nato. Klaro og tin-aw kaayo ang ebidensya. Kung dili mo motuo, so pwede mo mapabok og ticket sa eroplano adto mo sa Iraq para makita ninyo ning duha ka suba nga mao ang ebidensya. Kaya sa atong gibasa kaganina sa Genesis chapter 2, di ba nay upat ka suba ang gi-mention didto? Di ba? Nganong duha ra man ka suba ang atong nakita? Okay, so karon ato po ning pangitaon ang duha ka suba kung asa dinhi siya karon ang suba sa Pison o ang suba sa Gihon. Kaya ato po ni siyang pangitaon og susihon kung asa na ni siya karon.
Okay, so ang suba sa pisyon o sa gihon, kinawala na kini tungod sa pagbag-o sa panahon. Pero, nadiskubrihan kini sa mga scientist. No, sa panahon nga, gipalupad nilang spaceship, no, nga ginganlan nga Space Shuttle Columbia, no, sa diha nga gipicturean nila, gikuan nila og picture, o gi-x-rayhan nila ang ilalom sa yuta, katingalahan kayo tungod kay nakita nila ang fossil sa duha ka suba nga mao ang pisyon o gihon nga natabunan na sa disyerto. Actually, ang pagkuha nila og picture ilalom sa yuta is dili kini mao ilang tuyo. Dili ang pagpangita sa fossil o dili ang pagpangita sa duha ka suba. Kun dili gipangita nila tungod kay ani nga panahon wanted si Saddam Hussein. Gipangita nila si Saddam Hussein. Ug nitong tungura, naibaw-an nila nga si Saddam Hussein nitago ilalom sa disyerto. Mao nga napalupad sila og usa ka spaceship, Space Shuttle Columbia, kuan nila X-ray, pero katingalahan kayo tungod kay nakita nila ang fossil sa duha ka suba. Ang suba sa pisyon ug sa gihon nga natabunan na sa disyerto tungod sa dugay na nga panahon. Di ba makita nato nga naay ebidensya, klaro kaayo. Sama ani. Okay, so tinuod bang Garden of Eden o dili? Yes, tinuod kini. Tungod kay aduna ebidensya nga atong nakita. Nagpasabot nga tinuod ang Biblia nga pulong sa Dios. Ug dito sa langob pod sa lokasyon sa Garden of Eden, no makita dito ang daghan kay nga mga drawing sama ani. Drawing sa mga mananap, no adunay mga tao. Okay, so lantawan ninyo. Di ba naay sakayan? Ug naay tao sulod sa sakayan, but pasabot nga mao kini ang panginabuhi sa tao kaniadto. Walang tawa ninyo. Uglain nga ebidensya, no dito sa halamanan sa Eden, kay napuno kini sa mga higanti nga mga kahoy o higanti nga mga mananap. Kailan tawa ninyo ni sa picture? Nakita ninyo ang tao? Di ba? Unsa kadako sa punuan sa kahoy. Kung dako ni siya nga punuan sa kahoy, mas dako pa ang punuan sa kahoy kaniadto sa panahon sa Garden of Eden. Kay mo kining kahoy dito sa California, mo kining sequoia tree. Kung mas dagko ni sila, mas dagko pagyud ang kahoy kaniadto sa Garden of Eden. Walang tawa ninyo kung unsa kadako. Okay. Ang pangutana, asa naman karon ang Garden of Eden? Okay. Ezekiel chapter 31 verse 18. Ato ni siya dunganan sa pagbasa, 3, 2, 1. Kung kinsa man ikaw ipanag-ingon sa himaya o sa pagkadako sa taliwala sa mga kahoy sa Eden, bisan pa ni ana ikaw pagapukanon uban sa mga kahoy sa Eden ngadto sa labing ubos nga mga bahin sa yuta. Okay, gilubong sa Dios ang Garden of Eden ilalom sa yuta. Ang tanan nga mga higanti nga mga kahoy o mga mananap gilubong sa Dios ilalom sa yuta. Okay? Tungod kini sa sala nga nahimo ni Adan ug ni Eva. Sama ani. Gilubong sa Dios. Og sa diha nga nilabay ang daghan nga mga katuigan o ang taas nga panahon, ang Garden of Eden nga gilubong sa Dios, ang Garden of Eden nga gilubong sa Dios ilalom sa yuta, nahimo kini siya nga krudo. Okay? Mao nga dili ta matingala kung ano dito sa Middle East, usa sila sa pinakadako nga supplier sa krudo sa tibuok kalibutan. Kinasabdan ninyo? Tungod kay nangalata kini dito ilalom sa yuta og mao kining nahimong krudo. Okay, nasabtan ninyo? Sama ani. Gikan sa disyerto makakuha ta og daghan kay mga krudo. Ug halos tibuok nasod sa tibuok kalibutan, halos dito gaangkat sa Middle East og krudo. Okay, para mas masabtan ninyo bayo, nay usa ka dokumentary nga video dinhi, no atong lantawon. Middle East o Gitnang Silangan. Sa loob ng maraming siglo, nanatiling paksa ng debate ng mga archaeologists, theologians at mga dalubhasa ang tunay na kinaroroonan at kung totoo ba talaga ang sinasabi ng Biblia na Garden of Eden. Ayon sa sinasabi ng Biblia sa aklat ng Genesis, may isang lugar o paraiso kung saan nilagay ng Diyos ang unang mga tao, sina Adan at Eva.
Subalit totoo nga ba ang paraisong ito ng Garden of Eden na inakala ng mga tao na isang alamat o mitolohiya lamang? Kung titignan natin ang Garden of Eden, masasabi natin na talagang may pisikal na paglalarawan kung saan ba talaga ang lokasyon nito. Eksaktong sinasabi ng Biblia na may 4 na ilog sa Garden of Eden, at sa katunayan, pwede natin itong saliksikin at puntahan. Ang dalawa sa mga ilog na ito, ang Tigris at Euphrates, ay dumadaloy magpahanggang ngayon sa Iraq. Ang dalawa pang mga ilog na sinasabi sa Biblia ay hindi masyadong malinaw sapagkat wala na ito doon. Noong 1981, may mga pagsasaliksik na napatunayan sa tinatawag na Karun River mula sa Iran na dumadaloy at kumukonekta sa ilog Euphrates. At noong 2010, na-verify gamit ang satellite imagery ang isang tuyong ilog na nasa ilalim ng desyerto at tinatawag itong Wadi Batan at kumukonekta din sa Euphrates. Subalit ang mga ito ba ang siyang binabanggit ng Biblia na Pishon at Gihon, ang dalawang nawawalang ilog na nakasaad sa aklat ng Genesis? Sinasabi na may isang ilog na lumalabas mula sa Eden at mula rooy nahati at naging 4 na ilog. Kung pupunta tayo sa Iraq, napakalinaw, naroon pa rin ang dalawa, ang Tigris at Euphrates. Gamit ang makabagong teknolohiya, natuklasan na ang Pishon at Gihon na siyang tinatawag ngayon na Karun at Wadi Baton, kaya walang duda na ang Garden of Eden ay nasa bandang Iraq. Okay. Ito ba mo nga ang Garden of Eden, tinood nga kasaysayan, nga naitabo sa una? Yes. Siyempre makatuta tungod kay, tinaw klaro kayo ang ebidensya nga atong nakita. To see is to believe. Nakita ba niyo yung ebidensya o wala? Yes. Tinaw klaro kayo ang ebidensya nga atong nakita nga tinuod ang Garden of Eden. Dili mitolohiya ang Garden of Eden, kundi tinuod kini 100%. Aduna ebidensya nga atong nakita nga klaro og tinaw kayo. Okay? So na ebidensya o wala? Yes, naay ebidensya. Nagpasabot nga tinuod ang kasaysayan sa Garden of Eden o tinuod ang Biblia nga pulong sa Dios. Okay, madto na punta sa lain nga historical nga evidence, ang Arka ni Noe. Okay, sa Genesis chapter 6 verse 11, gingon dinhi, ug ang yuta dunot sa tubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Sa panahon ni Noe, perti kahugaw o perti kadautan sa mga tao kaniadto. Mao gingon dinhi sa Biblia, gingon dinhi nga bersikulo, ug ang yuta dunot sa tubangan sa Dios, ug ang yuta napuno sa mga paglugos. Okay, ang mga tao kay ilang ginahuna lamang ang ilang mga kaugalingon. Kung sila kay nagkaon, nag-inom, na nag-asawa, na nagpamana, ang ilang kaugalingon lamang ang ilang ginahuna ug ang mga butang nga naa dinhi sa kalibutan. Kay mo kani ang kinabuhi sa mga tao kaniadto sa panahon ni Noe. Perti kadautan, perti kahugaw sa mga tao kaniadto. Kay ilang tawo ninyo ilang ipangbuhat nila. O kumusta man pud sa atong panahon karon? Mga tanak ko ninyo. Limpyo ba? O hugaw, o mas hugaw ang atong panahon karon? Di ba? Mas hugaw ang atong panahon karon. Ang mga tao dili na mahadlok sa pagbuhat og sala. Di ba? Ang mga tao murag normal na lang nga mobuhat og pagpakasala sama sa panahon ni Noe. Genesis chapter 6 verse 7. Ako na siyang basahon. Umingon si Jehovah, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang tao nga akong gibuhat. Sukad sa tao, hangtod sa mga mananap ug hangtod sa mga butang na nagkamang sa yuta ug sa mga langgam sa kalangitan, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Kini ato makita nga nagmahay ang Dios o nagbasol ang Dios ngano nga gibuhat niya ang mga tao. Di ba giingon sa bersikulo, ug mingon si Jehovah, pagalaglagon ko gikan sa naong sa yuta ang mga tao nga akong gibuhat. Gingon pa dire, kay kini nakapabasol kanako nga gibuhat ko sila. Nagbasol ang Dios o nagmahay ang Dios ngano nga gibuhat niya ang tao. Nadamay pa pati ang mga hayop. Ngano man niya nagbasol ang Dios, ngano man niya nagmahay ang Dios, nganong gibuhat niya ang tao? Walay lain rason kundi ang sala nga gibuhat sa mga tao kaniadto. Sabtan ninyo,
Mo nga gilimpyuhan sa Dios ang hugaw kayo nga kalibutan kaniadto. No, kung nay hugaw, sample ko sa inyong balay, kung nay hugaw, unsa may buhaton? Lantawon na bang hugaw o limpyuhan? Di ba? Limpyuhan kini. Sa panahon ni Noe, kaniadto gilimpyuhan sa Dios. O gisilutan sa Dios ang mga tao kaniadto gamit ang dakong baha. O sa panahon ni Noe, siya lamang ang matarong nga tao sa atubangan sa Dios. Mga gisugo sa Dios si Noe sa pagbuhat og arka. Okay, Genesis chapter 6 verse 15, gingon dinhi, ug buhaton mo kini sa ingon niini nga paagi, ang katas-on sa arka tutulo ka gatos ka maniko, ang iyang kalapdon kalim-an ka maniko, ug ang iyang kahabugon katloan ka maniko. Mo kining sukod sa arka nga gipabuhat sa Dios ngadto kang Noe. Kung atong lang taon, ang katas-on 138 meters o 300 cubit. Kalapdon 50 cubit o 23 meters, ug ang kahabugon 30 cubit o 14 meters. Kaya atong hunanaon ha, atong sabton, nga kaniadto ang mga tao dagko kayo. Tungod kay perpekto kayo ang klima kaniadto, nindot kayo ang sitwasyon sa klima kaniadto. So iyo hunanaan ninyo nga sama sa atong siko karon. Mugbo ra kayo ni atong siko. Kaniadto dagko kayo ang mga tao. Okay, nasabtan ninyo mo nga ang arka kaniadto perting dakuha. Okay? Kung ato kining ikumpara no sa American football field, di ba kung lantaw na to diya sa TV, ang American football field perting luaga ani. Pero kung ato kining itanding ato sa arka ni Noe, mas dako pa ang arka ni Noe kaysa standard nga sukod sa American football field. Di ba unsa kadako? Unsa kadako sa sukod sa arka nga gipabuhat sa Dios ngadto kang Noe, halos paigo tanan klase sa mga hayop. Pero sa pagkatinuod, gipabuhat sa Dios ang arka ni Noe kay dili kini para sa mga hayop. Gibuhat ang arka ni Noe o gipabuhat sa Dios ang arka ngadto kang Noe, dili ni para sa mga hayop kundi dili para kini sa mga tao. Okay? Ug samtang gabuhat si Noe sa arka, Noe ang gitudlo ngadto sa mga tao ang pulong sa Dios. Mingon siya ngadto sa mga tao nga gubaon sa Dios kini ang kalibutan, pinaagi sa dako kayo nga baha. Mga paginulsol kamo sa inyong mga sala ug sumulod kamo sa arka. No taas kay nga panahon ang gihatag sa Dios ngadto sa mga tao para maginulsol, pero wala sila maminaw sa pagtudlo ni Noe. No siguro mingon sila kang Noe nga nabuang naman siguro ni nga tao, naghimo og barko o arka dinhi sa bukid. Di ba? Asa man makita ang arka o ang barko? Sa dagat o sa bukid? Di ba sa dagat makita ang barko? Siguro inani ang ginahuna nila kang Noe. Nabuang na ni nga tao, naghimo og arka o barko dinhi sa bukid. Nawad-an na siguro na siya sa iyang panimuot siguro niya. Di ba? So sa panahon ni Noe, no atong hibaw-an nga kaniadto, wala pa sila makasinati og ulan. Wala pa'y ulan kaniadto. Wala pa naka-experience ang mga tao kaniadto og ulan sa panahon ni Noe. Okay, so tungod kay wala man mosulod ang mga tao sa arka ni Noe, kinsa man ang misulod sa arka? Ang mga mananap o ang mga hayop. No bisan pa og gitudlo ni Noe, o bisan pa nagtudlo si Noe sa pulong sa Dios sa dugay nga panahon ngadto sa mga tao, pero wala nila kini paminawa. Taas kay nga panahon ang gihatag sa Dios ngadto sa mga tao. Apan ang pamilya lang ni Noe ang misulod sa arka. Pila ka tawo ang nisulod sa arka? 8 lamang katao ang nisulod sa arka. Kay si Noe ug iyang asawa, iyang 3 ka mga anak ug ang ilang 3 ka mga asawa. Okay, so ang mga tao nining panahona ato makita kay dili sila interesado sa pulong sa Dios. Wala sila interes sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Genesis chapter 7 verse 16. Kaya ko ning basahon, ug ang mga nanagpanulod, nanulod nga mga laki ug mga bay sa tanan nga unod, ingon sa gisugo sa Dios kaniya og gilukban siya ni Jehovah. Ato makita dinhi mga higala nga ang nagsirado sa arka si Noe ba o ang Dios? Ang nagsirado sa arka. Ang nagsirado sa arka walay lain kundi ang Dios. Ato makita diri. Og gilukban siya ni Jehovah. Ang Dios mismo mao'y nagsira sa arka. Klaro kayo nga atong mabasa dinhi.
gustohon man ni Noe nga makasakay ang mga tao nga naa sa gawas, wala siya mahimo tungod kay ang Dios mismo ang nagsarado sa arka. Siguro sa diha nga gisaratan sa Dios ang arka, daghan sa mga tao do pagsugod og ulan, siguro ang mga tao nakaingon sila, hala, tinuod ang giingon ni Noe. Sa diha nga nagdako na ang tubig, siguro ang mga tao niduol sa arka, Noe, palihog ablihi mi. Palihog kaloy imi. Pero nabay mahimo si Noe o wala? Naba siya mabuhat o wala? Wala siya mabuhat tungod kay dili siya ang nagsarado sa arka, kundi ang Dios mismo ang nagsirado sa pultahan sa arka. Sa English ingon diri, and the Lord shut him in. Kaya pagkauman, nablihan ang matambuanan sa langit, ug mibuswak ang tanan nga mga bukal gikan sa ilalom sa yuta, ug miulan sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabi. Ug ang tanan nga mga tawo nga wala mosulod sa arka, ug ang ubang mga mananap, silang tanan kay nangamatay tungod sa dako kaayo nga baha. Okay, so lantawan ninyo ni. Kaya ato nakita, di ba? So gisilutan sila sa Dios, gilaglag sila sa Dios, o gihukman sila sa Dios tungod sa pagkagahi sa ilang mga kasing-kasing. Tungod sa sala nga ilang gibuhat, tungod kinisupak sila sa pulong sa Dios, mga gipamatay sa Dios ang mga tao kaniadto sa panahon ni Noe. Okay? So nasabtan ninyo? So unsa may common nga atong nakuha sa duha ka istorya? Una sa Garden of Eden. Unsay makuha nato nga leksyon dito? Tungod sa sala nga nahimo ni Adan ug ni Eva, mao gipalaya sila sa Dios. Gisilutan sila sa Dios, gilubong sa Dios ang Garden of Eden ilalom sa yuta tungod sa pagsupak ni Adan ug ni Eva. Tungod sa sala. Same lang gihapon dinhi sa panahon ni Noe. Gipatay sa Dios ang mga tao, gisilutan og gihukman sa Dios ang mga tao tungod sa kagahi pod silang kasing-kasing. Tungod sa sala nga ilang gipang buhat. Okay, nakita na to nga tungod sa sala, wala gyud malipay ang Dios. Genesis chapter 7 verse 23, akong basahon. Ug gilaglag ang tanang butang nga may kinabuhi sa ibabaw sa naong sa yuta, sukad sa tao hangtod sa kahayupan, ug mga butang nga nagakabang sa yuta, ug ang mga langgam sa mga langit. Nangalaglag sila gikan sa yuta, ug ang nahibilin mao lamang si Noe ug sila nga didto uban kaniya sa arka. Unsa giingon dinhi? Ug namatay ang tanan nga may kinabuhi nga naa sa ibabaw sa yuta. Kinsa man ang una nga gimension dinhi nga bersikulo? Ang una nga namatay. Ang mga hayop ba o ang tao? Lantawa diri. Number 1 ang tao nga gimension dinhi sa bersikulo. Tungod kay para sa ilaha unta ang arka nga gipabuhat sa Dios ngadto kang Noe para sila maluwas, pero ilang gibalibaran ang dako kaayo nga gugma sa Dios. Gibalibaran nila ang tsansa nga gihatag sa Dios ngadto kanila. Kinasabtan ninyo, si Noe lang ug ang iyang pamilya kay nabuhi. Genesis chapter 8 verse 4. Kaya ko ning basahon. Ug nahitungtong ang arka sa bulan nga ikapito, sa ikapulo ug 7 ka adlaw sa bulan sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat. Kay pagkahuman sa baha, asa man mipahulay ang arka ni Noe o asa mitungtong ang arka ni Noe? Sumala sa itong gibasa, dito sa ibabaw sa kabukiran sa Ararat. Okay, dito sa mga bukid sa or mountains of Ararat. Ug karon, ato kining lantaon o pangitaon kung asa kini mitungtong ang arka ni Noe. Okay? So ato nakita dinhi dito ibabaw sa kabukiran sa
Ararat. Atong pangitaon kung tinuod ba gyud nga naa ni didto. Okay? To see is to believe. Para makatuog yun mo, atong lantawon ang mga ebidensya. Dini adunay mga pangutana mahitungod sa pagbaha sa panahon ni Noe. Una, does Mountain Ararat really exist? Tinuod ba ang pagkanaa sa bukid sa Ararat? Tinuod ba nga naay bukid sa Ararat? Ikadua, is there Noah's Ark on the mountains of Ararat? Naa ba dito ang arka ni Noe sa mga bukid sa Ararat? Kaya ato na siyang tun-an karon o ato kini siyang isa-isahon karon. Ikatulo nga pangutana, where did the water came from? O where did the water come from? Asa man gikan ang tubig nga gigamit sa Dios para sa dakong baha? Di ba? Ug karon ang ikapat nga pangutana, where is the water now? Asa naman ang tubig karon nga gigamit sa pagbaha? Okay, so ato kining isa-isahon aron makita ninyo ang mga ebidensya. To see is to believe. Kaya tong isa-isahon kini. Number 1, nga pangutana dito, does Mountain Ararat really exist? Tinuod ba nga naa ang mountains of Ararat? Tinuod ba? Okay, so atong lantawon ang mapa sa Middle East. Okay, lantawon na itong mapa sa Middle East. Nadunggan naman ninyo nga bukid, kining mga bukid sa Ararat. Nadunggan ninyo nga bukid. So, kuan ha, kining dili bukid sa Arayat ha, siguro ang nadunggan ninyo nga bukid sa Arayat, nga tuas Pampanga. Dili na siya mao ha, kundi bukid sa Ararat nga makita dito sa Eastern Turkey. Okay, asa dapit ang mga bukid sa Ararat? Dito sa Eastern Turkey sa Middle East. Okay, tibanin ninyo. Asa dapit? Dito sa Middle East, dito sa Eastern Turkey. Pero nga naman nga wala mo sadsad o wala mo pahulay ang arka ni Noe diri sa Pilipinas. Nganong tuwa man gid didto? Di ba? Siguro kung dinhi ni pahulay ang arka ni Noe, wala ta ebidensya nga makita sa atong panahon karon. Di ba? Ngano man? O siguro gihaling na to sa mga Pinoy, di ba? Ilan na tong gisugnod. So wala na ebidensya nga makita nato sa atong panahon karon, di ba? Mga dito sa mga bukid sa Ararat, tungod kay sa ibabaw ani adunay ice. Ang ice mo kini nagpreserve ngadto sa arka nga dili ni siya malata. Okay? Nasabtan ninyo? Hangtod karon ang arka ni Noe naa didto sa bukid sa Ararat. Okay? So pwede mo maadto didto para makita ninyo ang ebidensya kung dili mo matuo. Okay? Mga bukid sa Ararat. Anong gitawag manig mga bukid sa Ararat tungod kay duha kini siya ka bukid. Little Ararat ug ang bukid sa Ararat. Kaya ang bukid sa Ararat aduna kini gitas-on nga halos 5,163 meters gikan sa level sa tubig sa dagat. Habog kini siya nga bukid sa pagkatinuod lang. Kaya og didto sa halos 4,000 meters ang gitas-on, didto nakita ang arka ni Noe. Okay? Ug ikaduha nga pangutana, is there Noah's Ark on the mountains Ararat? Naa ba dito ang arka ni Noe sa mga bukid sa Ararat? Okay. Daghan na kay sa mga tao ang niadto ug nisaka didto sa mga bukid sa Ararat. Ug nakita gyud nila didto ang arka ni Noe nga naa gyud dito sa bukid sa Ararat. Isa na dinhi ang French demolition engineer nga si Fernand Navarra. Kauban niyang anak nga si Rafael. No, tungod kay gusto nila nga madiskubrihan ang giingon din sa Biblia mic test. Okay? Okay, padayon ta. Okay, so usa dinhi ang French demolition engineer nga si Fernand Navarra. Okay, so sa diha nga misaka sila dito sa bukid sa Ararat kauban niyang anak nga si Rafael, no ilang nadiskubrihan didto ang giingon sa Biblia mahitungod sa arka ni Noe. Successful ba ang ilang exploration? Sa diha nga nisaka sila sa bukid sa Ararat? Yes. Nakita gid nila ang arka ni Noe ug nagkuha sila og sample gikan sa arka ug ila kining gidala sa nagkanlain nga laboratorio. Tulo ka laboratorio ang ilang gidad-an sa
sample nga ilang gikuha gikan sa arka ni Noe. Okay. Og sumala sa resulta no sa laboratorio nga ilang gidalaan sa sample, napamatud-an kini nga ang kini nga kahoy adunay 5,000 ka tuig na ang pangidaron. Insakto o haom kayo ngadto sa kasaysayan sa pagbaha sa panahon ni Noe. Okay, so tinuod nga naa didto ang arka ni Noe dito sa ibabaw sa mga bukid sa Ararat. Okay, muning kahoy nga ilang gikuha kini nga sample. Para mas masabtan ninyo, okay, so para mas masabtan ninyo, lantawan ninyo ang usa ka video clip. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng kaalaman na magbibigay liwanag sa mga katanungang nagpalito sa mga dalubhasa ng kasaysayan. Totoo nga kaya ang Noah's Ark? Naroon pa ba kaya ito sa mga bundok ng Ararat? Ang kwento ng daong ni Noe at ang pandaigdigang baha na lumipol sa mga tao noong unang panahon, sa wakas ay may kalinawan na. Tayo ngayon ay maglalakbay upang hanapin ang mga kasagutan sa mga katanungang ito. Sa kalagitnaan ng 1950s, sa wakas ay nagbigay ang bundok ng kauna-unahang pisikal na pahiwatig para sa ika-20 siglo. Ito ang nagsilbing umpisa ng sunod-sunod na makabagong pagsisikap upang matunton ang sikretong kinaroroonan ng daong ni Noe. Isang French demolition engineer na ang pangalan ay Fernand Navarra ay unang naging interesado sa daong. Iniwan ako ng mga British guide sa ibaba pa lamang ng bundok, kaya't nagsumikap akong magpatuloy ng mag-isa. Hindi ko natagpo ang nakalabas ang daong, subalit nakita ko talaga ang isang napakalaking maitim na bagay sa ilalim ng makapal na yelo. Alam kong kailangan kong bumalik upang tuklasin kung ano iyon. Bumalik nga siya noong July 1955 kasama ang kanyang binatang anak na si Rafael. Ang nakikita natin ngayon dito ay ang aktwal at tunay na pangyayaring kinuna ni Fernand Navarra at ng kanyang anak sa kasagsagan ng kanilang paglalakbay. Noong 1955 ay mas mainit na taon at natutunaw ang mga yelo. Alam ko na kung may pagkakataon akong maabot ang daong, ay ito na iyon. Si Rafael ang unang nakakita ng isang bagay. Maingat na ibinaba ni Navarra ang kanyang sarili sa ilalim ng isang matarik na bitak na nasa taas na 13,500 talampakan. Ang kahoy ay madaling makita, ngunit ito'y matigas na nakabaon sa yelo. Pumutol si Navarra mula sa yelo ng 5 talampakan na mahabang piraso ng kahoy. Pinangarap ko ang sandaling ito. Ako at si Rafael ay tuwang-tuwa na para bang Pasko. Isang maipagmamalaking sandali at katuparan ng inaasam-asam na kahilingan. Pero ito ba'y talagang kahoy na mula sa daong ni Noe? Napag-alaman na ang kahoy na natagpuan ni Navarra ay hindi tumutubo sa bundok ng Ararat. Sa katunayan ay walang kagubatan sa loob ng 300 milyang nakapalibot sa bundok. Si Navarra mismo ang nagpasuri sa kahoy sa 3 magkakaibang laboratorio at ipinaalam sa kanya na ang kahoy na ito ay halos 5,000 taon na ang tanda, maliwanag na sumasang-ayon sa bahang isinasalaysay ng Biblia. Okay. Atong nakita. O kay katulo, nga pangutana, where did the water come from? Asa man nagikan ang tubig? Okay, Genesis chapter 1 verse 7. Kaya ito na siyang basahon, 3-1. O gibuhat sa Dios ang hawan o gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha sa ibabaw sa hawan o nahimo kini. Okay, so ato makita dinhi nga dunay tubig ilalom sa hawan o gikan sa mga tubig nga diha ibabaw sa hawan. Kinahanglan nga mahibaw-an nato ang pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Okay, so lahi ang klima kaniadto ug lahi pod ang klima sa atong panahon karon. Kaniadto kung ato makita dinhi nga bersikulo, adunay tubig nga diha ibabaw sa hawan. Ang sabot pasabot ani mao kini ang water layer.
nga ibabaw nga naa sa ibabaw sa kawanangan o tubig nga nagputos sa kalibutan. Okay? Mura na siya bula nga putos. Nga mo'y nagputos sa kalibutan. Gitawag kini siya og water layer. Mao kini ang nagprotekta sa kalibutan sa mga tao o sa mga mananap kaniadto. Nindot kay ang kondisyon sa panahon kaniadto tungod sa water layer. O sa panahon ni Noe, mao kining tubig nga gibubo sa Dios para sa dakong baha. Kining water layer. Kinasabtan niyo sama ani. Mao kini atong kalibutan. Kawanangan ug ang tubig sa ubos o ang tubig sa taas. Unsa kaning tubig sa ubos? Mao kining dagat, suba, o tanan nga mga anyong tubig nga naa dinhi sa ubos. Ug nay tubig dito sa itaas. Mao kini ang water layer. Mao kining naghatag og proteksyon sa kalibutan para dili makasulod ang makadaot nga siga gikan sa adlaw. Mo bounce back lang ni siya ug dili makasulod sa kalibutan. Mao nga nindot kayo ang klima kaniadto. Kisama ani, mga gamma ray, X-ray, ultraviolet rays, visible ray, infrared rays, microwave, dili na siya makasulod tungod sa water layer nga nakaputo sa kalibutan kaniadto. Okay, mo bounce lang ang makadaot nga siga sa adlaw. Mao nga perpekto kayo ang kondisyon kaniadto ug dagko kayo ang mga tao kaniadto, mga mananap ug mga kahoy kaniadto tungod sa water layer. Mao kining gigamit sa Dios para sa dakong baha kaniadto sa panahon ni Noe. Kinasabtan ninyo? So siguro inyong gunahuna nga imposible kay mo baha og 40 ka sulod sa 40 ka adlaw o 40 ka gabi. Siguro ginahuna ninyo kana normal lang nga ulan, di ba? Imposible nga mo baha kung pinaagi lang sa normal nga ulan. Kung dili, ang gigamit sa Dios ang water layer. Okay? Okay. Salmo 33, versikulo 7. Kaupat niya pangutana, asa naman ang tubig karon? Di ba? Siguro una-una mo. Unang utan o kining nakapangutana yung una-una, asa naman ang tubig karon? Salmo 33, versikulo 7. Okay? Salmo 33, versikulo 7. Gigon dinhi, gitigom niya sa usa ka pinundok ang mga tubig sa dagat. Unsay ibot pasabot ani? Kining gitigom niya ingon sa usa ka pinundok ang mga tubig sa dagat. Mao kini ang North Pole o South Pole. Gitigom sa Dios, gihimong ay sa Dios ang tubig. Ngayang gibubo kaniadto sa pagbaha sa panahon ni Noe. Kay base sa mga scientists, na kung matunaw kining ice sa North Pole o sa South Pole, mahimo nga bahaon ang daghan nga mga lugar. Okay, so karon kabalo na mo nganong nay North Pole ug South Pole. Okay, mo kaning tubig nung gigamit sa baha kaniadto gihimong ice sa Dios, gitipok sa Dios. Okay, ug asa pa man napaingon ang mga tubig? Okay, sa sunod nga part sa maong bersikulo, gibutang giingon nini, gibutang niya ang mga kahiladman sulod sa mga dapa. Ang sabot pasabot ani? Ngadto sa pinakailalom o pinakalalom nga parte sa dagat. Mao kining but pasabot ani nga bersikulo. Unsa man ang pinakalalom nga parte sa dagat? Mao ang Marianas Trench, Challenger Deep. Aduna kini gilawmon nga halos 11,035 meters. Okay? So kaya din hinga ilunod ang Mount Everest tungod sa kalalom ani nga dagat. Okay, so dinhi gibutang sa Dios ang ubang mga tubig nagigamit niya sa pagbaha kaniadto sa panahon ni Noe. Gibutang niya ang mga kahiladman sulod sa mga dapa. Kinasabtan ninyo? Ug adunay mga fossil nga nakita nila kung unsa kanindot sa klima kaniadto sa panahon ni Noe. No, tungod sa water layer, dagko kayo ang mga mananap ug ang mga tao kaniadto. Tungod sa perpekto kayo nga kondisyon sa panahon. Natawag niyo ni dragonfly. 60 cm. Di ba dako kayo? Pero sa itong panahon karon, perting gamaya na lang. Di ba gadakpon ganin ni sa mga bata. Pero kaniadto lang tawan ninyo kung unsa kadako. Di ba? Shrimp, 8 feet. Di ba unsa kadako? Ang shrimp karon gagmay kaayo. Tagsara kahungit sa baba, pero kung kaniadto kung sa itong panahon karon napay shrimp kasama ani, di ba? Unsa kadako
8 feet dako pa sa tao. O bao, 3.5 meters. Unsa kadagko sa bao kanito. O ok-ok, lantawan ninyo. Okay lang ba kung naok-ok inani sa inyong balay karon? Di ba? Siguro mangdagan ta. Pero kaniadto, ingon ani kadagko ang mga insekto. Ug bukog sa tao, lantawan ninyo. Di ba? Dagko kayo ang mga tao kaniadto, ang mga mananap ug ang mga kahoy tungod sa perpekto kayo nga klima, tungod sa water layer. Okay, ug ang tunob sa tao lantawa. Ug sa wala pang pagbaha sa panahon ni Noe, tag-as kayo og edad ang mga tao. Halos moabot og 1,000 ang ilang mga edad. Lantawan ninyo sa chart. Si Adan nabuhi diri sa kalibutan 930 ka tuig. Ug si Noah pila ka tuig nabuhi diri sa kalibutan? 950 ka tuig. Ug ang pinakataas nga edad nga nabuhi sa kasaysayan sa kalibutan mao si Methuselah, 969 years old, di ba? Tungod sa perpekto nga klima kaniadto. No, tungod kay wala pagibubo sa Dios ang tubig nga mo'y gigamit niya sa pagbaha. Pero pagkahuman sa pagbaha, no, lantawan ninyo ang edad sa tao. Nagkaubos kini tungod kay nawala na ang water layer nga nagputo sa atong kalibutan. Kay so karon ang average sa edad sa tao karon kay 70 ngadto sa 80 ka tuig na lang, di ba? 70 ngadto sa 80 ka tuig na lang ang edad sa mga tao tungod kay nawala na ang water layer. Kaya nasabtan ninyo? Ug daghan pa mga ebidensya sa pagbaha sa panahon ni Noe. No, kung madto mo sa Amerika, makita ninyo dito ang Grand Canyon. Usa kini sa view of attraction dito sa Amerika. Ingon ang mga archaeologists o mga geologists nga kining Grand Canyon mao nga nahimong inani yang itsura na mga linya. Di ba kung makita ninyo ang Grand Canyon, nay mga linya. Mingon sila ang hinungdan nganong nay linya ang Grand Canyon o kini nga bukid tungod kini sa pagbaha. Dili kini pinaagi sa paglabay sa panahon, kundi pinaagi kini sa pagbaha, sa tubig, inagian sa tubig. Di ba kung naibaha, makita ninyo. Di ba? Sa pag-ubos sa tubig, adunay linya nga magpabilin, mao kini ang nahitabo sa Grand Canyon. Kaya mga archaeologists na mismo ang nag-ingon nga nahimo kini tungod sa dakong baha kaniadto. No, lantawan ninyo. Di ba? Dili lang kay sa Amerika, kundi sa nagkalain-lain nga lugar pod sa tibuok kalibutan. No, kontinente sa Africa, lantawan ninyo. Kontinente sa Asia, Grand Canyon sa China, o mga fossil sa Seychelles. Okay? So dito pod sa amo sa Mindanao, no, aduna po daghan nga mga ebidensya dito tungod kay some part nga mga bukid dito sa Mindanao is adunay mga dagko kayo nga mga seashell o giant clam. No, bisan dito sa among barangay. No, naibulong ko ngano nga dito sa bukid, parte sa bukid nga bukid na gid kayo, nganong naidagko kayo nga mga seashell. No, nakaingon ko nga imposible masad kayo nga gibit-bit ni sa mga tao, paingon dito sa bukid nga dagko man kaayo. Unya daghan pag yun. Di ba? Og bisan dito sa Davao City. No, dito sa Davao, aduna ebidensya nga makita nato dito. Dito sa usa ka suryanan, dito sa Jacks Ridge. Kaya dito ni siya sa Davao City. Dito ato makita, kung mabasa nato dito, nga nay nakasulat dito, nakapaskin sa maani. These Taclobo shells right here at Jacks Ridge are silent witness to Davao's watery past. Pasabot, yang Davao pud kaniadto apil sa dako nga pagbaha. Muning usa ka ebidensya nga ato makita nga tinuod yun ang baha nga nahitabo sa panahon ni Noe kaniadto. Kaya nasabtan ninyo, ug bisan ang uyo ni Solflat dito sa Bolivia, kini siya parte ni sa bukid ni siya. Adunay 3,400 meters ang gitas-on gikan sa level sa tubig sa dagat. Pero ngano man yan ay asin dito ibabaw sa bukid. Asa makita ang asin sa bukid sa dagat? Yes, sa dagat makuha ang asin o makita ang asin, di ba? Pero ngano man yan ay asin dito sa Bolivia, niya habog gid kayo nga bukid dito sa pinakahabog nga bukid nay asin nga makuha dito. Okay, so halos 3,400 meters gikan sa level sa tubig sa dagat.
Usa kini ka ebidensya sa panahon sa pagbaha sa panahon ni Noe. Okay? Mo nga sa pag-ubos sa tubig, nagpabilin ang tubig sa dagat dito. Mo nay asin dito ibabaw sa bukid sa Bolivia. Kaya lantawan ninyo usa ka video clip. Siya asin, dili ni siya snow, asin ni siya. Ato nakita. Kaya pinagyan ng mga ebidensya nga atong nakita karon, no walay rason nga dili ta makatuo mahitungod sa pagbaha sa panahon ni Noe. Di ba? Tinuod yun niya 100% nga nahitabo kini sumala sa giingon sa Biblia. Tinuod o dili? Yes, tinuod kini. Ato nakita ang daghan kini mga ebidensya mahitungod sa pagbaha sa panahon ni Noe. Kaya atong natun-an din ingon nga resulta ngadto sa pagsupak sa mga tao sa pulong sa Dios. Unsay nahitabo ngadto sa mga tao? Silang tanan kay gipamatay sa Dios gamit ang tubig, gibahaan sila sa Dios. Okay, Matthew chapter 24 verse 37 paingon sa 39. Dinhi aduna tay makuha nga importante kayong leksyon mahitungod sa historical evidences. Okay, palihog, paminaw og maayo. Ato ni siyang sa pagbasa, Matthew 24:37 paingon sa 39, 3, 2, 1. Kay ingon sa mga adlaw ni Noe, mausab ang pagpadayag sa anak sa tao. Kay ingon sa mga adlaw sa wala pang lunop, nangaon sila og nanginom, na nagpangasawa sila og nagpamana, hangtod sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Verse 39. Og wala nila hibaloy hangtod nga miabot ang lunop, og gianod silang tanan. Ingon usab niini ang pag-anhi sa anak sa tao. Sama sa panahon ni Noe, mao pod ang ikaduha nga pagbalik ni Hesukristo. Ang mga tao kay naka-focus lang sila sa physical nila nga kinabuhi, sa mga kalibutanon nga mga butang. Gahapon, di ba? Atong natun-an ang mahitungod sa dato nga buang-buang. Nganong gitawag siya nga dato nga buang-buang? Tungod kay wala siya mangandam para siyang espiritu nga kinabuhi. Naka-focus lamang siya sa physical o material nga kinabuhi. Sa panahon ni Noe, no pareha lang gibuhat sa mga tao. Naka-focus lang sila sa physical o material nga mga butang. O wala sila interest para sa pulong sa Dios. Sama pod kini sa atong panahon karon. Kaya mga tao kay dili interesado sa pulong sa Dios. Mas interesado pa sila sa mga butang dinhi sa kalibutan, no kung unsaon nga modato, unsaon nga mahimong ilado nga mga tao, kung unsaon nga makakita og daghan kaayo nga salapi. Subo pa malandungon, ang mga tao wala interes sa pulong sa Dios sa atong panahon karon. Mas interesado sila sa kalibutanon o material nga mga butang. Okay? So kung imbitaron na to sila,
Di ba sa Bible seminar, kumusta man tubag nila? Sunod na, busy kaayo ko, daghan kayo ko kipangbuhat. Di ba? Daghan og mga rason ang mga tao, mingon sila nga, wala ko'y panahon ana nga butang. Busy kaayo ko. But pasabot nga wala sila interest para sa pulong sa Dios. Wala sila interest sa ilahang espiritu nga bahin. Pero kung ibitaron nga birthday party, abtik kaayo ang mga tao. Bisag wala imbitara, muadto, di ba? Sakto dili, real talk, di ba? Mo kana ang tao karon. Isgot na gani og material nga mga butang, paspas kaayo. Mo isgot nga nig ayuda, paspas kay number 1, mangadlawon pa didto. Kung mahimo didto pa gani matulog. Di ba? Pero kung mahitungod yan sa pulong sa Dios, walay interes ang mga tao karon. Okay, so mga kinahanglan may baloan nato kung unsa ang pinakaimportante sa atong kinabuhi. Diba nga atong physical nga kinabuhi diri sa kalibutan, 70 ngadto sa 80 ka tuig lamang. Mubo ra gid kayo ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Pero kumusta man atong espiritu? Atong espiritu mao kini ang mabuhi hangtod sa hangtod. Mao kining tinuod nga ako o ikaw. Okay? So asa man ninyo gusto mabuhi para sa inyong walay katapusan nga kinabuhi? Sa walay katapusan nga langit ba o sa walay katapusan nga impierno? Di ba? Paligpangutan ninyong kaugalingon. Nagtudlo si Noe og taas kayo nga panahon, pero wala maminaw ang mga tao sa pulong sa Dios ug wala sila misulod sa arka. No bisan og gitagaan sila sa Dios og taas kay nga panahon para maminaw sa pulong sa Dios, pero wala sila maminaw. Wala sila interest. Unsay nahitabo sila ha? Gisarad-an sa Dios ang arka og sila nangamatay. Okay, sama pud kini sa atong panahon karon. Kung dili nato i-grab kini nga chance o seryoson kini nga tsansa, mahitabo sa ulahing adlaw pagasilutan kitang tanan nga mga tao. Okay, lesson from historical event. Mao kini ang importante kay nga leksyon nga atong makuha gikan sa kasaysayan, ilabi na sa kasaysayan sa panahon ni Noe. Kung musupak kani ang tao sa Dios, aduna gyud paghukom nga mahiaguman niya. No sama sa panahon ni Noe. Tungod sa pagsupak sa mga tao ug sa ilang pagsalikway sa pulong sa Dios, nay paghukom nga nahitabo ngadto kanila. Ang paghukom gamit ang tubig. Ug sa ato pong panahon karon, gitagana na sa Dios kini nga kalibutan nga pagahukman kini gamit ang kalayo. Kaya kung naminaw lang unta sa pulong sa Dios ang mga tao kaniadto sa panahon ni Noe, misulod unta sila sa arka ug nabuhi sila. Sama pud kini sa atong panahon karon. Okay? Nganuman nga ang mga tao kay mga laglag sa katapusan nga panahon, tungod kay wala sila maminaw sa pulong sa Dios. Mao nga, kung naminaw lang unta og maayo sa pulong sa Dios, mga luwas kamo gikan sa paghukom sa walay katapusan nga kalayo sa impierno sa katapusan nga mga adlaw. Sa pagkatinuod lang mga higala, tunawon kini sa Dios ang kalibutan sa kauluhian nga mga adlaw gamit ang kalayo. Kitagna na pud kini dinhi sa Biblia. Gisulat na pud kini dinhi sa Biblia. Kaduang Pedro kapitulo 3 bersikulo 6 paingon sa 7. Kaya ato ni siyang basahon. Kaduang Pedro 3:6 paingon sa 7, 3, 2, 1. Natungod niya na ang kalibutan nga kaniadto gilunupan sa tubig nawala. Apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa maong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tao nga dili Dios noon. Gitagna na pud kini mga higala dinhi sa Biblia. Gisulat na pud kini dinhi sa Biblia nga sa katapusan nga panahon pagalaglagon sa Dios kining kalibutan. Unsay gamiton? Gamit ang kalayo. Gingon dinhi nga tungod niya na ang kalibutan nga kaniadto gilunupan og tubig nawala apan ang mga langit nga mao karon ug ang yuta pinaagi sa mong pulong gitagana alang sa kalayo sa adlaw sa paghukom ug sa paglaglag sa mga tao nga dili Dios noon. Gingon sa Biblia nga adunay lain nga paghukom. Unsa ni nga paghukom sa atong panahon karon? Mao kini ang paghukom gamit ang kalayo. Ug anian nata karon sa katapusan nga panahon nagpuyo. No mao kini ang paghukom nga gamiton sa Dios para sa mga tao sa atong panahon karon ang paghukom pinaagi sa kalayo. Naa nata karon nabuhi mga higala sa katapusan nga panahon. Ugma ato kini pagatun-an kabahin sa mga timailhan sa katapusan nga panahon. Kung makita nato kini nga mga timailhan, makita nato nga naa nata sa katapusan nga panahon karon.
Okay, so karon nakita na ninyo nga tinuod ang mga panghitabo sa panahon ni Noe, nagipatay sa Dios ang mga tao gamit ang tubig. Kung naibaw-an ninyo nga tinuod yun kini. Tinuod ba o dili? Yes, tinuod kini. Mga pinaagi pod ani nga bersikulo nga atong gibasa karon, makatuo pod ta nga tinuod ang paghukom pinaagi sa kalayo. Okay, nasabtan ninyo? O dito sa daang tugon, nunay tinuod nga panghitabo nga gilaglag og yukman sa Dios pinaagi sa kalayo. Na istorya dito nga atong makita. Mao kini ang syudad sa Sodoma ug Gomora. Gilaglag kini sa Dios og gihukman kini sa Dios gamit ang kalayo. Matud pa sa Biblia, gihukman kini sa Dios nga lugar pinaagi sa kalayo. Kay sa atong panahon karon kay imposible na kayo nga muulan og kalayo gikan sa langit, di ba? Imposible na kayo. Pero posible nga mahitabo nga sunugon sa Dios kini nga kalibutan gamit ang nuclear bomb nga gibuhat sa mga tao. Kinasabtan ninyo? Unsa may pulos sa mga nuclear bomb nga gibuhat sa mga tao? Para lantawon lang ba ni? Para pasikat lang ba sa uban nga mga nasod? Pang-display lang ba ni? No. Giandam kini sa Dios para sa paghukom para sa mga tao sa katapusan nga panahon. Okay? Nasabtan ninyo? Matod pa sa mga scientists, nga kung mubuto kining mga nuclear bomb, halos 100 times ang pagaguba sa atong kalibutan. Okay? Ang Amerika, Russia, China, India, ug uban pang madagko ang mga nasod, daghan kayo sila gibuhat ng mga nuclear bomb. Matod pa sa Ezekiel chapter 38, atong makita dito, nga adunay katapusan nga giyera nga mahitabo dinhi sa kalibutan. Ug mao kini ang nuclear war. Okay, kining kalibutan na karon giandam kini para sa paghukom gamit ang kalayo. Okay? Mao nga kinahanglan nga maluwas una kita sa dili pahukman sa Dios kini nga kalibutan gamit ang kalayo. Mga palihog, mohangyo ko usab sa inyo ha, humanan ninyo kini nga Bible seminar hangtod sa katapusan nga session para maluwas mo. Para may bawaan ninyo ang paagi sa kaluwasan nga gingon dinhi sa Biblia. Okay? Para dili mo mahiagom ani nga panghitabo. Yan ang tawan ninyo, ang mga nuclear weapons nga naa sa nagkalanlain nga mga nasod. Especially ang Russia, Amerika, di ba para asa man nila ni gamiton? Pang display lang ba? Dili. Mo kining gamiton sa pagsunog sa kalibutan, sumala dinhi sa Biblia. Walang tawa ninyo. Okay? Ug karon, ato pong lantawon ang panghitabo sa syudad sa Sodoma ug Gomora. Another historical evidence ang Sodoma ug Gomora. Genesis chapter 19 verse 24 paingon sa 25. Ako ni siyang basahon. Unya, gipaulan ni Jehova sa Sodoma ug Gomora ang azufre ug kalayo nga gikan kang Jehova didto sa langit. Ug gilaglag niya ang mga syudad ug kadtong tibuok nga kapatagan, uban ang tanan niya mga pumuluyo niadtong mga syudara ug kadtong na nagtubo sa yuta. Okay. Gingon dinhi, gipaulanan ni Jehova sa Sodoma ug Gomora ang azufre ug kalayo nga gikan kang Jehova didto sa langit. Nganong gilaglag man kini sa Dios ang syudad sa Sodoma ug Gomora? Nganong gilaglag kini sa Dios gamit ang kalayo? Tungod kini sa sala. Ilabi na sa sala nga homosexuality. Okay? Ang syudad sa Sodoma ug Gomora kay napuno kini sa sala nga homosexuality, homosexual sin. Unsa kanini homosexual sin? Homosexuality? Mga bayot ug mga tumboy. Di ba? Kumusta man sa atong panahon karon? Nagrampant ang homosexual. Bisan asa, di ba? Dili lang kay sa atong nasod kundi sa tibuok kalibutan. Naghimo na gani silang organization karon ug gitugutan na pod kini sa lain nga nasod ang pagpakasal sa same sex. Di ba? Lalaki sa lalaki, babae sa babae. Mao kining nahitabo sa Sodoma ug Gomora. Mao kining sala nga rampant dito sa Sodoma ug Gomora. Mong ang Dios wala malipay, mga gisunog sa Dios kini nga syudad tungod sa sala sa homosexual. Dili lang kay sa homosexuality nga sala, kundi sa tanan nga sala nga nahimo dinhing syudara. Okay, mao nga gisilutan sa Dios kini nga syudad pinagi sa
kalayo. Kinasabtan ninyo? Mga giandam na sa Dios, kini atong kalibutan pod karon pinaagi sa paghukom gamit ang kalayo. Tungod kay atong kalibutan karon, mga higala kung nasayod mo, perti kahugaw na, garampant ang sala sa atong kalibutan karon. Okay, so ang Dios kay justisya, daghan ang gaingon nga God is love lang. Yes, tinuod na siya nga God is love lang. Ang Dios kay gugma. Ang Dios kay gugma. Yes, tinuod na siya nga ang Dios kay gugma. Pero sumala sa Biblia, ang Dios kay dili gugma lang. Kung dili ang Dios, hustisya pod siya. Okay? God is love and God is justice, sumala sa Biblia. No, gikalikot-gutan gyud sa Dios ang sala o wala gyud siya ganahi sa sala nga naa sa tao. No, mo nga ang sala kay kinahanglan kini nga hukman. Mo ang Sodoma ug Gomora, mao kini ang anino sa katapusan nga paghukom sa Dios. Gipakita ni sa Dios ini kanato ingon nga anino sa katapusan nga paghukom sa atong panahon karon. Okay, nakita na po o nadiskubrihan na po sa mga archaeologists ang lugar sa Sodoma ug Gomora. Okay, so nay mga dokumentary nga atong makita. Okay, so muning sulfur nga makita didto sa Sodoma ug Gomora, color puti. Nagpasabot nga pure sulfur gid siya. Unlike sa sulfur nga gikan sa bulkan, kay color yellow. Pero dito sa Sodoma ug Gomora, nagpamatuod lang na kining azufre o sulfur gikan yun kini sa langit. Tungod kay halos 100% pure sulfur ang naa dito. No, 3,500 katuig na po ang milabay, giingon na kini sa Dios og napamatud-an na kini. Kailan tawan ning usa ka video clip dinhi. Well, there you see a cave, which was maybe an entrance. All around we can see the walls of the city that are quite high. So this is a part of sulfur. Just take it off. As opposed to regular sulfur, this pale white form of sulfur can only be found in the ruins of Sodom and Gomorrah. It cannot be found in any volcanic area or any mineral museum. Supporting the Genesis account, geothermal activity has never been recorded in the region, so these brimstones could not have come from a volcanic eruption. Brimstones are highly inflammable due to the fact they are made of pure sulfur. Inhaling the smoke from this burning sulfur will cause extreme irritation of the esophagus. Brimstone, brimstone, brimstone. Okay. Na-ebidensya o wala? Yes, na-ebidensya. Pasabot kini, yang kasaysayan sa Sodoma ug Gomora, tinuod kini nga nahitabo kaniadto. Kung sa hinungdan nga nga gisunog sa Dios kini nga syudad, ang syudad sa Sodoma ug Gomora, kung sa hinungdan, tungod kini sa sala. Okay? So atong nakita, nagigan pa lang sa kasaysayan sa Garden of Eden, Noah's Ark ug ang Sodoma ug Gomora, tungod sa sala nga gibuhat sa mga tao,
gisilutan sila sa Dios. Kinasabtan ninyo? Og lain nga ebidensya, historical evidence, ang Tore sa Babel. Okay, Genesis chapter 11 verse 1 paingon sa 9. Kaya ako na siyang basahon. Ug ang tibok nga yuta may usa lamang kasinultihan ug usa usab ka pinulungan. Ug nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Shinar ug didto mingpuyo sila. Ug sila nasig ingon ang usa ug usa, umari kamo, magbuhat kita og tisa og pagbahon ta og maayo. Ug sila may tisa nga gigamit nga alili sa bato ug may salong nga alili sa apog. Ug maingon sila, umari kamo, magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod ug usa ka tore nga ang iyang ibubungan moabot sa langit. Ug kita magbuhat alang kanato og usa ka ngalan, kay tingali unya kita pagpatlaagon sa halayo sa tibuok nga naong sa yuta. Ug nanaog si Jehova sa pagtan-aw sa lungsod ug sa tore nga gitukod sa mga anak sa mga tao. Ug maingon si Jehova, aniya karon, sila usa lamang ka lungsod ug may usa lamang ka pinulungan silang tanan. Ug kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat. Ug karon walay bisan unsa nga magapugong kanila sa ilang ginahuna nga buhaton. Umari kamo, mga naog kita, ug lahugayo nato ang ilang mga sinultihan. Aron sila dili na makasabot sa sinultihan sa usag-usa, busa gipapatlaag sila ni Jehova sa halayo ngadto sa ibabaw sa naong sa tibuok nga yuta, ug gibiyaan nila ang pagtukod sa lungsod. Tungod niini ang ngalan niadto gitawag Babel, kay didto gilahugay ni Jehova ang sinultihan sa tibuok nga yuta, ug gikan didto gipapatlaag sila sa naong sa tibuok nga yuta. Imo kini ang kasaysayan sa Tore sa Babel. Kaniadto adunay usa lamang kalingwahe ang giingon dinhi sa bersikulo. Sa atong gibasa, di ba? Usa lang ka pinulungan o usa lang kalingwahe kaniadto. Kisa wala mo mangutana sa iyong mga kaugalingon nganong daghan kay nga pinulungan o lingwahe sa atong panahon karon? Sa tibuok kalibutan wala mo nakapangutana nganong lahi-lahi og lingwahe ang kada tao sa kada nasod. Okay? Matod pa sa atong gibasa, sa panahon sa papatindog nila sa Tore sa Babel, dinhi nagsugod o nagikan ang lahi-lahi nga pinulungan sa mga tao sa tibuok kalibutan. Kinasabtan ninyo? Tungod kini sa Tore sa Babel. Dinhi, masabtan nato nga magkasinabot ang mga tao kaniadto sa pagpatindog o sa pagbuhat nila sa Tore sa Babel. Di ba? Tungod kay usa lang ang pinulungan kaniadto sa mga tao. Pero sa verse 4, posible kini tungod kay aduna sila'y usa ka sinultihan. Mao nga nagpatindog sila Tore sa Babel nga paingon sa langit tungod kay gusto nila nga makigbatok sa Dios. Diba posible kini nga mahitabo tungod kay usa lang ang pinulungan nila kaniadto. Mao nga nahitabo gilibog sa Dios ang ilang pinulungan. Mga dili na sila magkasinabot og nahunong ang pagpatindog nila sa Tore sa Babel. Kinasabtan ninyo? Ang pangayoon sa usa kay martilyo, lansang ang gihatag. Ang gipangayo sa usa kay pisi, pero bato ang gihatag. Di ba? Dinhi nagikan ang nagkanlain-lain nga lingwahe o nagkanlain nga pinulungan sa mga tao sa tibuok kalibutan tungod sa Tore sa Babel. Kinasabtan ninyo? Okay, so dinhi ato makita no nga usa ka ebidensya ngano nga adunay daghan kayo nga nagkalain-lain nga pinulungan sa tibuok kalibutan karon. Asagikan dito sa Tore sa Babel. Kinasabtan ninyo? Ug matod pa sa mga linguistic scholars, no nga ang pinulungan sa mga tao nagikan kini sa usa ka pinulungan lamang. No, pero wala kini giingon dinhi sa Biblia kung unsa kini nga pinulungan. Okay, nganuman para wala bisan kinsa nga makapasigarbo. Okay? Gingon sa bersikulo kaganina, gikalat sila sa tibuok kalibutan. Kaya mao nga naay nagkalain-lain yung mga pinulungan sa tibuok kalibutan karon. Okay, so daghan kay nga mga pinulungan karon sa atong panahon, especially gani dinhi sa Pilipinas, di ba? Adunay daghan kaayo nga nagkalain-lain nga pinulungan dinhi sa atong nasod. Nay Bisaya, nay Cebuano, nay Ilonggo, nay Chabacano, nay Ilocano, nay Waray,
nahigaunon, unsa pa na klase nga mga pinulungan, di ba? Dini pa lang gani sa atong nasod sa Pilipinas. Usa kini ka ebidensya no sa Torre sa Babel. O kita mao ang ebidensya. Ngano nga adunay nagkalain-lain nga mapinulungan sa tibuok kalibutan karon. Ug kabalo ba mo pila ka pinulungan ang naa dinhi sa atong nasod sa Pilipinas? Kabalo ba mo kung pila ka pinulungan ang naa nato dinhi? No, between 120 to 187 languages ang naa nato dinhi sa atong nasod. Okay? Nasabtan ninyo? Ug base sa datos, adunay 7,102 nga mga lengguwahe sa tibuok kalibutan. Diba? Perting daghana tungod kini sa Torre sa Babel. Karon nasabtan ninyo, ngano man nga adunay nagkalain nga pinulungan sa tibuok kalibutan. Asa ni sa nagikan? Gikan sa Torre sa Babel. Diba? O dinhi sa Genesis chapter 12 verse 1 paingon sa 2. Kaya ito ni sandunganan sa pagbasa 3, 2, 1. Ug si Jehovah maingon kang Abram, pahawa ka gikan sa imong yuta ug gikan sa imong kaubanan ug sa balay sa imong amahan ngadto sa yuta nga akong igapakita kanimo ug akong pagabuhaton kanimo ang usa ka dako nga nasod ug ikaw pagapanalanginan ko ug pagapadakuon ko ang imong ngalan ug mahimo ikaw nga usa ka panalangin. Okay, so gikan karon 400 ka tuig na ang milabay nga gitawag sa Dios si Abraham. So diya nga gitawag sa Dios si Abraham, walay tao kaniadto nga nangita sa Dios. No pinagi ni Abraham, nagplano ang Dios nga magbuhat siya og usa ka nasod. Kay dinhi sa Genesis chapter 2 o chapter 12 gitawag sa Dios si Abraham ug nagsaad sa iya og tulo ka mga butang. Okay, so muna ang pagigsaad sa Dios alang sa Israel. O ang una, ang yuta nga mao ang yuta sa Kanaan. Kadua, ang nasod nga mao ang nasod sa Israel. Ikatulo, ang panalangin nga mao si Hesukristo. Didto magikan sa Israel si Jesus Christ. Okay, so mao kini ang hinungdan ngano nga gipili sa Dios si Abraham taliwala sa daghan kaayo nga mga tao. Okay, so brief history lang may tungod sa nasod sa Israel. Okay, so sa pagkatinuod, mga higala, no, kung dili nato mahibaw-an o kung dili nato masabtan ang kasaysayan sa Israel, lisod kaayo para sa ato nga masabtan kini ang Biblia. Okay, mo kinahanglan nga dapat mahibaw-an nato o dapat masabtan nato ang kasaysayan sa nasod sa Israel. Okay? So, nagsaad ang Dios nga tuka Abraham og tulo ka butang. Di ba kaganina ato nakita? Ang yuta nga mao ang yuta sa Kanaan, ang nasod nga mao ang nasod sa Israel, ug ang panalangin nga mao si Hesukristo. Ug dinhi nagkaanak si Abraham nga mao si Ismael ug si Isaac. Okay, pero taliwala nilang duha, si Isaac ang gisaad nga anak. Ug kini si Ismael, kay mao kini siya ang nahimong founding ancestor sa mga Arabo. Anak ni siya sa iyang ulipon nga si Hagar. Okay? Ug si Isaac nagkaanak kini og kaluha nga mao si Esau ug si Jacob. Ug taliwala nilang duha, si Jacob ang nakadawat sa panalangin gikan sa iyang amahan nga mao si Isaac. Ug si Jacob nagkaanak kini siya og 12 ka buok. No, kining 12 niya ka anak mao kini sila ang ancestor sa Israel, o ang 12 tribes of Israel. Ug sa ika-12 nga mga anak ni Jacob, ang ika-11 nga anak niya kay mao si Jose. Ug kining si Jose, kay gibaligya kini siya sa igsuon ingon nga ulipon didto sa Ehipto. No, sa sinugdanan kining si Jose nakasinati ni siya og 30 ka hilabihan niya kalisdanan didto sa Ehipto. Lisod kayo ang kinabuhi didto, pero after 13 years ang milabay, nahimo siyang prime minister didto sa Ehipto. Ug milabay ang mga pila ka tuig tungod sa dako kay nga kagutom nga nahitabo didto sa lugar, ang iyang mga igsuon kay mibalhin didto sa Ehipto ug didto na mipuyo. Kay sa sinugdanan, maayo kayo ang pagtratar sa ilaha. Pero sa diha nga namatay na si Jose o miabot ang bag-o nga hari o ang bag-o nga faraon, ang tanan nga mga Israelita kay nahimong ulipon ngadto sa Ehipto. Ug niadtong panahona kay nahimo silang ulipon sulod sa
400 ka mga tuig. Kaya sa Exodus chapter 2, nung mitawag ang mga Israelita ngadto sa Dios, gidungog sa Dios ang ilahang mga paghilak o ilang mga pagampo, o gipadala ngadto kanila si Moises. Kaya so pagkahuman sa nitabo ang napulo kahampak nga mga miabot ngadto sa Ehipto, gibuhian sa Faraon ang mga Israelita. No sa diya nga nakalakaw ng mga Israelita, nakaabot sila sa dagat nga pula. Pero ang problema kay dili sila makatabok sa dagat nga pula. Tungod kay wala kini agianan. Ug nahitabo pod nga nausab ang huna-huna sa Faraon. Nagmahay siya nganong gibuhian niya mga Israelita. Mao nga nahitabo gisundan sa mga sundalo nga Ehiptohanon kauban pod ang Faraon ang mga Israelita. Okay, pagkahuman miampo si Moises ngadto sa Dios. O gitunga sa Dios ang dagat nga pula. Okay, take note ha mga higala. Kinsay nagbahin o nagpika sa dagat nga pula? Si Moises ba o ang Dios? Okay, hinumduman nato ni nga ang Dios mo'y nagbahin o naghiwa sa dagat nga pula. Instrumento lamang si Moises para mahiwa ang dagat nga pula. Okay, nasabtan ninyo? Pagkahuman, nakatabok sila sa dagat nga pula. Okay. Lantawan ninyo usa ka video clip. Thou didst blow with thy winds, and the sea covered them. Who is like unto thee, O Lord? From everlasting to everlasting, thou art God.
Diba? Atong nakita. Sa diha nga nitabok ang mga Israelita sa dagat nga pula, misunod pud ang mga Ehiptohanon nga sundalo ug kauban ang Faraon. Nahitabo sa diha nga nakatabok ng mga Israelita, nibalik ang dagat nga pula ug natabunan ang Ehiptohanon nga mga sundalo apil ang Faraon. Karon atong lantawon kung tinuod ba gid nga nahitabo. Atong lantawon ang mga ebidensya. Okay, sumo nilang ruta nila sa pagtabok sa dagat nga pula, kung asa sila nitabok. No, dito sa Nueva, no, dito sa Gulf of Aqaba. So din ato makita nga adunay lugar nga giandam ang Dios para kanila. No, so din nagtipok ang mga Israelita before sila mitabok ngadto sa dagat nga pula. Lantawan ninyo kung unsa ka luag, di ba? 9 kilometers by 6 kilometers. Kilometro ni ha. Dili ni siya metro ang gikuan ni kilometro. 9 kilometers by 6 kilometers. Di ba unsa kadako nga lugar nga giandam sa Dios para ngadto kanila? No, tungod kay adunay 600,000 ka mga lalaki nga mga Israelita o kung usahon sila tanan apil ang mga babae ug ang mga bata, adunay 2 million ka mga Israelita ang mitabok ngadto sa dagat nga pula. Okay, so kini lantawan ninyo ni. No, ato makita diri nga giandam na sa Dios ngadto kanila ang tanan. No, diri sila nitabok. Lantawan ninyo. The underwater land bridge at Nueva dito sa Egypt. No, lantawan ninyo. Nagandam og Dios og agianan para sa ilaha. Ang isig ka kilid ani laom, pero lantawan ninyo ang tunga. Muna giandam sa Dios para kanila, para makaagi sila, para makatabok sila sa dagat nga pula. Kitay tayan nga yuta. Diya ilalom sa dagat nga pula, adunay daw taytayan nga yuta nga moy giagian nila. Kini siya nga part diri dili ni siya laom kayo. Kailan tawan ninyo? So ang gitason 15.6 kilometers ug ang gilapdon ani 8 kilometers. Di ba kung atong nasa tong una siguro murag gamay ra kaayo no, pero kung atong lantawon perting lapara ni siya. Okay, udagan na po niya mga scuba divers, nakaanhin na po din Nisalom na po sila din ilalom sa dagat nga pula, o din nila nakita ang daghan kayo ng mga ebidensya sa mga karwahe, sa mga Ehiptohanon nga sundalo. Okay, so kung madtupod mo sa Cairo dito sa Egypt, sa ilang museum ninyo, sa ilang museum nila, dito makita ninyo nung adunay 25 ka mga mami sa Faraon dito sa ilang museum nila. Okay, so nagbuhat og investigasyon ng mga eksperto kung asa ang tinuod yun nga Faraon ang misunod sa mga Israelita sa pagtabok sa dagat nga pula. Kinana siya dito naka-display karon ang mga mummy sa mga Faraon dito sa Cairo sa Egypt. Ug ang ordinaryo nga color sa mummy, kung makita ninyo, is color brown. Muning kasagara ordinaryo nga color makita dito sa ilang museum niya, color brown, pero nay usa ka mummy didto nga naglahi og color. Ang color kay puti. Nganong puti man ang color ani nga Faraon? Tungod kay nahumol kini siya dito sa dagat. Di ba tungod sa asin, mga nahimong puti ang iyahang color. Ug lantawa iyang dalunggan. Di ba adunay pinaakan sa isda. Nagpasabot kini nga hari, mo kini siya, gi-confirm nila nga mo kini ang mami o mo kini ang Faraon ang namatay dito sa dagat nga pula. Okay, tinuod kini, naka-display kini karon ngadto sa Cairo, sa museum nila dito sa Egypt. Okay? Mo kini ang tombstone ni Mereneptah. Mo kini ang monumento sa diha nga iyang gipagawas ang mga Israelita gikan sa Ehipto. Okay, so dinhi para masabtan ninyo maayo, para makita nato ang daghan mga ebidensya, nay usa ka documentary, no usa ni siya ka video clip, usa ka robotic nga kamera nga ilang gihumol dito sa dagat nga pula, dito sa ilalom. Nakita nila ang daghan kay nga mga ebidensya sa mga karwahe nga gigamit sa mga Ehiptohanon nga mga sundalo. Okay, para mas masabtan bigid ninyo, ato ni siyang lantawon. Noong tagsibol ng taong 2000, inilubog sa tubig ng Discovery Media Team ang isang robotic camera sa unang pagkakataon. Kailan may hindi pa ito nagawa, wala pang nakarating dito na may dalang remote-controlled camera.
Gamit ang camera, nakita sa mga pagsisiyasat ang maraming hugis at bagay na kawangis ng mga karwahe. Kabilang ang mga tumubong coral na mga pabaluktot, pabilog at patuwid na mga baras na madamit magkakadikit at kakikitaan ng anyo ng pagkawasak. Ngayong kami ay nakakapaglibot gamit ang remote-controlled camera, paulit-ulit naming nakikita ang mga kakaibang hugis at anyo na gaya ng nakikita nyo. Hindi lamang ito sa isang lugar, kundi makikita mo sila ng paulit-ulit. May mga pagkakataong makakakita ka ng isang bagay na mukhang axle, parang rayos at gulong. Kaya masasabi mo sa iyong sarili, oh, hindi ito coral reef. Ito isang coral na tumutubo sa isang bagay na gawang tao. Mula pa noong unang mga pagsasaliksik sa Nueva, isa sa mga natatanging anyo ang parating natatagpuan sa palapag ng dagat. Isang payat na estrukturang hugis bilog na parang mesa, minsay nakabaliktad at ang ilalim may kinapitan na ng coral. Isang tuwid na tangkay at may pabilog na tuktok. Tuwid o 90 degrees ang pagkakatayo nito sa pagitan ng isang bagay na mukhang axle at gulong. Makikita mo ito sa iba't ibang paraan ng pagkakatayo at ang itsura nito ay ibang-iba sa karaniwang pagtubo ng coral. Sa gitna ng mga ito, kinunan ni Poncia ng larawan ng pabilog na bagay na ito na nakakabit sa mukhang nabaling axle o nahating gulong ng karwahe. Ang discovery na ito ay mahalaga dahil sa dalawang dahilan. Una, naitala ni Poncia ng hugis ng mga coral na anyong gulong. May mga sukat itong kawangis sa mga sinuunang ginagamit na karwahe ng mga Ehipsyo, direkta sa sinasabing pinagtawiran sa Nueva ng mga Israelita. Pangalawa, ang pagkakatuklas na ito ay nagbigay din ng patunay sa mga naunang katibayan tungkol sa mga hugis gulong na nadiskubre sa parehong baybayin ng Dagat Pula na talagang sumasang-ayon sa sinasabi ng Biblia. Tinunghayan ng Panginoon ang hukbo ng Ehipsyo at kanyang inalisan ng gulong ang kanilang mga karwahe. Okay. Atong gitunan karon, ang daghan kay nga mga ebidensya dinhi sa Biblia. Kaya ang Garden of Eden, Noah's flood, Torres sa Babel, Sodoma ug Gomorrah ug ang Red Sea crossing. So unsa man ang nasin yung una-una, may tungod sa kasaysayan nga nakasulat dinhi sa Biblia. Mitolohiya lang ba o tinuod nga kasaysayan? Ba, siyempre, tinuod kini nga kasaysayan. Ngano makatuo man ta nga tinuod ni nga kasaysayan? Tungod kay daghan kaayo nga mga ebidensya nga ato nakita o gipamatud-an yun kini nga kini tinuod yun ang tanan nga nakasulat dinhi sa Biblia. Na ebidensya wala? Yes, na ebidensya. Okay, so nagpasabot nga ang Biblia tinuod yun nga pulong sa Dios. Pila ka porsyento nga tinuod ang Biblia nga pulong sa Dios? Pila ka porsyento? 100%. No, tungod kay nakita na to ang daghan nga mga ebidensya mo nga walay rason nga dili ta makatuo, di ba? Ang Biblia tinuod yun kini nga pulong sa Dios 100%. Okay, so atong natunan pod no nga pinaagi sa kasaysayan nga sa diha nga misupak sila sa pulong sa Dios o sa diha nga nakasala sila adunayoy paghukom ang Dios. Okay, kung naay sala, naay paghukom. Okay, nasabtan ninyo atong natunan karon. So ugma atong tun-an na mahitungod sa propesiya sa Israel ug ang mga timailhan sa katapusan nga panahon. Okay, so ugma importante kay atong pagtulunan no ang magbutang atong pagkatunan, so palihog balik mo ugma. Okay, so magampo ko kauban sa mga brothers ug sisters no nga matag-usa nga na dinhi karon makabalik ugma ug hangtod sa katapusan nga session. Okay, so hangtod dinhi na lang magampo ta. Daghang kayong salamat Ginoo sa kay ni mga taga-namo karon nga nakatuon mi sa imong pulong. Salamat kayo Ginoo nga imong ipakita kanamo karon ang daghan kay nga mga ebidensya Ginoo diha sa kasaysayan. Mga salamat kayo Ginoo sa imong nga pag tabang kanamo pinagi sa gahom sa balang nga espiritu nga din Ginoo nasabtan namo karon ang imong pulong. Nakita namo nga ang Biblia tinuod yun Ginoo ang imong pulong ug buhi ka nga Dios. Salamat kay sa mga ebidensya ang mo nakita karon
nga diin makatuog yun mi Ginoo ang tanan nga kasaysayan niya nahitabo sa una, tinuod yun niya nahitabo Ginoo. Mo nga palihog tabangin matag usa kanamo nga makapadayon mi hangtod sa katapusan nga session sa among Bible seminar. Madahan kayong salamat Ginoo sa gahom mo sa balan nga espiritu kamoy nagtabang kanamo karon ug sa pagpamauli sa matag usa nga mga nadinhi. Palihog ihatod sila sa matag usa na kapanimalay nga safety ug pabalik ka pod sila ugma dinhi Ginoo nga safety usab. Madahan kayong salamat among gitugyan ang tanan sa imong gamhanan mga kamot. Kining tanan among giampo sa pangalan ni Ginoong Kristo Jesus nga among Dios ug manluluwas. Amen. Kay daghan salamat.